ikaw naghandom nga makabaton sa Kami kinabuhi. nagapanginaot nga nakamo sa maayong panglawas uban ang grasya sa atong Ginoong Kristo magauban kanato. Tanaas, warning message. Tanaas, warning message. Isa sa Nantay Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Séptimo Día, nga nagdala sa lugo sa tulog ka Manila. Yan ining kagabion mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Busa ayaw pakiasa ang pagpangin. Kaya doon ay panultihon nga nagkanayon. Makihagsabdon sa kabata ang pagkahadlok sa pagbuno sa kanito. Apan ang malisod sabdon ko ng usa ka taong hapon, mahadlok sa pagbuno sa kahayag. Unsa man kining kahayag sa balaan nga kasulatan? Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon. Ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong alagianan. Ug karon ania ang inyong ubos nga igsoon. Ang kasingka, singko magmalipayo, bisan mo put ang kagulanan, ang akong pa, naugayod padayon. Sa hinggat na pagsugod sa atong program atong giyang tanan sa pagampo na kita. Langit mo. Amahan namo naka sa mga langit, balaan og silimbahon namong Dios. Amahan, salamat sa kahigayunan nga imong gipulam kanamo nga niya usab ang imong mga lagad magpagamit sa imong bulaton. Sa among kagalingon o Dios, wala mi mahimong wala ikaw. Busa among gihangyo ang imong pinasahi nga kaalam langit non. Sa among kagalingon, ikaw mo'y bahalang magauna, mag-abri sa mga kasing-kasing sa mga nagpaminaw samtang ablihan namong imong mga pulong. Ikaw magpanalangin ni adtong mga katawhan nga naa karon sa mga balatian, sa mga katawhan nga naa karon sa mga dagkong problema, tagi kasulbaran. Imo ang mabless sila pinaagi sa imong mga pulong o sa gihapon ni adtong mga katawhan nga imong gigamit sa pagsuporta niini nga ministry. Ikaw padayon nga magpanalangin kanila. Sa may panglawas sa among ngalan diha sa basahon si kinabuhi ayaw kami kalimti. Nining estasyon tagiya tanang kawanin niini. Ikaw magabalos. Kini tanan Ginoo among gipangayo diha kanimo pinagi sa ngalan ug gahom ni Kristo nga imong anak among personal nga manluluwas. Amen. Sa makausab igsoon mayong pagpaminaw ug dalay gunaw sa bang Dios niining taknaa sa lain na usab nga tuig sa atong kinabuhi, no? 2026 na gyud, no? January 3 ang unang wali nato niini nga tuig. Og dalaygon kay ang Ginoo nga nakadangat pa ta. Dalaygon kay ang Ginoo nga kita gigamit paghihapon. Salamat kaayo niini nga estasyon nga iyang gigamit sa instrumento alang sa pagwali sa maayong balita, no? Og speaking of bag-ong tuig mga kaigsuonan, no, kay di man gyud ikadinay nga bag-o na gyud ang tuig nga atong gigamit kay kini man nga kalendaryo ang gigamit nato igsuon. So uso na pud ang gitawag og New Year's resolution, no? Unsa man ang New Year's resolution, Brother Bonifil? Makaon na, unsa man na? Kanang gitawag ko kuan. Idool ko gamay biraha gani gamay ang kuan kana. Biraha gamay. Ayaw nang mic kini kanang ganay ana. Ana. Okay. Unsa man ang New Year resolution? Unsa yung nasabtan nimo na? Sa akong pagsabot ko ng New Year resolution kanang gitawag pagbag-o sa imong kaugalingon ba nga na kay kasabutan ko sa imong kaugalingon. So ana, no? Usala, no? Oh. So murag mga panaad-naad, no? Naanay mga panaad. So ang uban makigsuonan moingon nga mag-exercise na ko aning 2026 di na kay kukuan mukaon ako og mga healthy nga pagkaon ana usahay kana nga na, no?
So napoy uban makisunan nga nindot pod nga mga hunahuna nga muundang na kog panigarilyo, muundang na kog inom, no? Tarungon nako ang akong panginabuhi. So ingana ison. So spiritual speaking mga kakisunan, no? Usa sa mga mas maayo paminawan ison kung magisgot ganita aning gitawag og New Year resolution kina bang giingon nga maingon bitaw ta nga kaning tuig 2026 gamito nako nga kung atong 2025 talagsa ra kay ko mobasag Biblia aning tuig 2026 kanang perminti ko magbasag Biblia, no? Magabi mobasa ko Biblia nindot kina paminawon makisuna, no? Kung atong 2025 na ay mga simba nga dili nako tambungan aning 2026 maninuod na kog simba ingana ba matinud-ano nako, no? Muapil nako sa buluhaton sa Ginoo. So mo nay nindot kaayo nga mga goal as a Christian nga madungga nato igsuon ingon nga maoy maayo kaayo nato nga kuan nato sa atong kinabuhi niining, no? Pagbag-o sa atong kinabuhi niining tuig 2026 mga kaigsuona, no? Na dili nato tugutan nga mahimong ka sayang lang labay na po ang inagar tuig sa atong kinabuhi nga masayang lang nga murag wala ta ni improve atubangan sa Ginoo. Noon gamito nato igsoon kini nga katuigan alang sa kadungganan sa Ginoo gamit ang ato nga mga lawas makigsunan, no? Ningon bitaw ang unang Korinto, Brother Mark, sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 12 andama po Brother Bonifil ang Matthew 6:19 nga example usa sa imong motibo nga biyaan na nako ang bisyo, no? Una ang akong handom nga aning 2026 hinahinay na nakong buhian, undangon na nako, inahinay na nako og biyaan. Wa man day ko makuha, sakit ra man day ako makuha, naggasto-gasto lang ko. So hinahinayan ako buhi. 6:12 unsay giingon sa balaang kasulatan igsoon? Pulong nagingon, ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. So mo na nindot kaayo makigsuonan nga pagbati nga masabtan sama sigiw na una ni Apostol Pablo, dili tanang butang makaayo, no? Kay kung manigarilyo ka, di may makabuot di mo. May anong magbuot mo pastor nga inyo aning kwarta. Nagbuot ba day mong inyo amaning lawas, inyo ba day ning lawas? Wala gyud. Pero ningon ang Biblia, ningon si Apostol Pablo, nasabtan ko nga bisan tuod ang tanang butang gikatugot kanako, pero dili day tanang butang makaayo. Ngano man? Mubalik na man, mutuo kag sa dili, muubo man gyud ta. Moabot ang panahon maningil man gyud na sa tong lawas ang atong mga bisyo sa kalibutan. So ningon ang Biblia, tanang butang gikatugot apan dili makaayo. Og dili nako tugutan nga magpaulipon ko bisan unsang mga butang. Kay usahay man gud igsuon, imbes kita mo'y magbuot, kita mo'y gibutan. Oy sugo man sa lawas. Mangita man gyud, no? So dili na ta mo'y nagulipon kun dili kita mo'y giulipon og dili nato natugutan sa atong kinabuhi makigsuonan, no? Uban maguna-una nga ako nang tarungon pag gasto ang akong kwarta. Kay buramag nahurot rag parcel akong kwarta. Nahurot ra man ako og gasto-gastong walay pulos na akong kwarta. Sa Matthew 6:19 andama palihog. Andama po Brother Mark ang Salmo 119 bersikulo 11. So unsay giingon ni Kristo makigsuonan alang ni adtong naghandom nga gamito nato ang atong financial makigsuonan sa maayong paagi aron makahatag ta sa mga nanginahanglan, matinud-anon ta sa Ginoo sa atong mga paghalad diha kaniya. 6:19 sa Mateo, basaha daw palihog. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang kaninyo. Alang kaninyo dinhi sa yuta, din ang tangkob o ang taya nagakutkot og diin ang mga kawatan nagapanakasaka og nagapangawat. So unsa daw isuon? Dili data patigumon. Unsa may atong tigumon di padayon daw pagbasa Brother Boniface? Hinunua, pagtigom ka mo og mga bahandi alang kaninyo didto sa langit, din walay tangkob ni taya nga magakutkot og din walay mga kawatan nga magapanakasaka og magapangawat. So isuon nindot kayo, no? Nga ang atong tigumon ang bahandi sa langit. Sa unsa magpaagi magtigom tag bahandi? Mayong buhat, no? Ang imong pagtabang sa imong isigkataw sa mga nanginahanglan naa sa ubos igsuon niingon si Kristo, inyo ning gibuhat sa labing ubos kaninyo, inyong gining gibuhat kanako.
no? Kanang atong pagtabang sa ministeryo sa Ginoo usa kana ka pagtigom og bahandi didto sa langit mga kaigsuonan, no? Munang usa na sa ato nga hatagan og gibug-aton niining kinabuhi. Pastor, ganahan ko nga nindot nga ipanaad nako aning kuan, dili lang manaad kay basig dili nako mapakis akong paningkamutan aning tuig 2026 nga magbasa na kog Biblia. Magsigi na kog basa, hatagan na kog dakong panahon ang pulong sa Ginoo. Salmo 119 versikulo 11. Unsa man ang benepisyo po niya na? Ato da basahon be. Giingon, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong, aron dili ako makasala batok kanimo. So ang sekreto igsoon aron ang tao dili makasala, tipigan ko ang imong pulong sa akong kasing-kasing. Bot pasabot makaigsuonan kung ang pulong sa Dios na kanunay sa imong dughan, kung ang pulong sa Dios na kanunay sa imong kasing-kasing, imong gitipigan sa imong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, nagpamalandong ka sa adlaw sa gabi. Ningon si Salmista David, dili ako magpakasala. Sinindot kaayo na siya nga pagbati isuon gunahuna nga desisyon nimo ug nako makigsuonan nining 2026, no? Kung adtong niaging tuig, dili kay ko matinud-anon sa pagsimba. Magmatinud-anon ako sa pagsimba. Kung niadtong 2025, wala ko nangitag tinuod nga reliyon. Karong 2026, maningkamot ko, makasimba ko sa tinuod nga Ginoo. Kanang Ginoo gid pod sa Biblia. Kana pong simbahan gitudlo sa Biblia. Mo ni nindot kay Ikson, Mateo 23, Brother Bonifil. Mateo 23:5. No, andama po palihog Brother Mark sa unang Tesalonica 5:11. So, nganong kinahanglan man ta nga mangita gyud tag simbahan, dili igo nga magampo ka diha, dili igo nga naghimo ni kung naay ka kahigayunan nga musimba ka sa tinuod. Ayaw po nang ingon mangita man dag simbahan, balag sayop ni nga simbahan, ayaw pod. Pangita apod kung naay oportunidad nga makasimba ka sa tinuod nga Dios. 23 versikulo 5 basaha daw. Nagahimo sila sa ilang tanang mga binuhatan aron lamang sa pagpakita ngadto sa mga tao kay ginapalapad nila ang ilang mga pilakterya o ginapataas nila ang mga burlas sa ilang mga kupo. So mo na siya ang kinaiya sa mga gitawag og parasiyo, no? Pero dili tungod kay gusto ta nga makita sa uban nga Dios nun. Ngano mosimba ta? Ngano magpakita ta nga mga lagad sa Ginoo, dili aron ipakitang tao ta nga nakaila ta Ginoo. Ang pinangkanindot makaigsuonan niingon sa Apostol Pablo 5:11 sa unang Tesalonica. Pulong giingon, busa magdinisigay kamo ang usa sa usa, ug magligunay kamo ang usa sa usa, ingon sa inyong ginabuhat karon. So unsa igsoon, usa di ay paagi di ay nakapagligunay sa usa-usa. No, encourage, no? Ma-encourage ka sa uban, maka-encourage po ta sa uban, no? Na uban nga maluya, pinaagi sa atong pagsimba, sinaagi sa atong presensya. So ing ana ang paagi makison nganong kinahanglan ang tao mangita sa iglesia, mangita sa simbahan, mangita sa Ginoo. Mo nay pinakanindot. Dayon moapil ka sa bulhaton sa Dios, no? Alang ni adtong mga katawhan nga wala pa nahibalos sa kamatuoran. Mateo 28, Brother Bonifel, 19 ngadto sa 20, andama pod Brother Mark ang unang Pedro 3 versikulo 15. Ngano man kinahanglan ta makaapil sa buhat sa Ginoo, nganong kinahanglan ta makawali isulti nato sa uban ang kamatuoran nga atong nahibaluan. Mateo 28, 19 ngadto sa 20. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran og pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Versikulo 20. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa. Ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. So usa di ay kana kasugo sa Dios, usa di ay kana ka balaod sa Dios ug iyang commission, Great Commission nga iyang gihatag ngadto sa iyang mga tinunan, ang pagwali sa maayong balita og katungdanan animo og nako. Matag usa ka nato igsoon kinahanglan adunay apilan. Dili man necessary nga muwali jud ka sa pulpito, muwali jud ka sa radyo, pero pinaagi sa imong mga pagsuporta, pinaagi sa imong mga pag-ampo, pinaagi sa imong pag-istorya sa imong isig ka trabaho, sa imong mga higala o imo bang mga classmate,
imong masultian sa kamatuoran. Unsa man ang kamatuoran nga imong nahibaluhan, isulti na kay usa ka na ka klase sa pag-alagad. No? Dili tanang pag-alagad simba, naapoy pagserbisyo makaigsuonan pinaagi sa pagwali sa Ginoo. So, padayon ta makaigsuonan. No, ngano man kinahanglan nato may pahibaluan ang uban. Unang Pedro 3 versikulo 15. Pulong nagingon, hinunoa, sa sulod sa inyong makasing-kasing katahiin ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo, kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa, nga mangutana sa hinungdan sa paglaom. Nga anaa kaninyo, hinuon buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha. So igsoon ato gyud ilang isulti sa uban. Ato na ipahibalo andam ta kanunay sa pagsulti sa kamatuoran, sa pagtubag sa bisan kinsang mangutana kabahin sa paglaom nga atong nakauptan. Aron singon ni ana, sila usab maluhas, sila usab masayod, sila usab mahibalo sa mga kamatuoran nga tingali wala pod nila nahibaluan. Mo na siya igsoon ang katarungan nga nganong kinahanglan nato ang makanunayon nga pagtuon sa pulong si Ginoo. Nganong hatagan nato higayon ang pagpamalandong sa pulong sa Dios, kay kini di ay makahimo ta sa pagtubag sa kambisan kinsang mangutana mahinungdan sa paglaom nga atong nahuptan, pero buhaton nato sa kaaghop uban ang kahadlok makaisunan. Mo ni pinakanindot kaayo nga atong himuon. O ang uban niya na iso nana na sa tuwa, no? Nana na kita nay mag-igo kung unsay atong mga maayong usbon, atong kinahanglan i-adjust, unsay kinahanglan natong biyaan tubangan sa Ginoo. No? So sa dili pa ta padayon sa unan, ihatag din nato atong numero alang sa wala ka kuha pa sa atong number. Pwede ninyo i-text or itawag ang ato nga mga numero iso ng inyong mga partisipasyon ipangutana sa numero sa Smart 0912 453 0693 0912 453 0693. Sa atong makaubanan, so palihog ko, Brother Mark. Kailangan salamat no, ug mayong gabi sa tanang tigpaminaw. Alang usab sa mo text, umutawag sa Smart. Ang number 0951-04-6986. 0951-04-6986. Nakay mga Brother Mark? Wala. So, samtang nagpaabot mi sa inyong mga pangutana usab, magpa-play sa tayo sa kalawiton alang sa paghimayag, pagdaig sa tumbuhi ang Diyos. Awit ka naguluhan, hulagway ka sa Diyos. So, samtang nagpaabot mi sa inyong mga pangutana usab, Hulagway ka sa Diyos, gimugnaw giyang pingan, pililhon nga bahandi, sa mata sa Diyos kipili. Ayaw pagpaulipon sa imong kinabuhi, kay niining kalibutan, lumalabay lang ang tanan. Ayaw kabalak iyang lawas nung katagbawa, kinabuhi o kalag sa tao mas pililhon sa tanan. Mga bulag ug mga kalanggaman, iyang giatiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa Amahan. Dili mahimong ulipon sa duha ka agalon, pagaduntan mo ang usa ug ang usa imong higugmaon. Susihang imong tanlag kung unsay imong ginamiti, kay walain kang kapilian, ang Dios ra gyud ug ang bahandi. Ayaw kabalak iyang lawas nung katagbawa, kinabuhi o kalag sa tao mas pililhon sa tanan. Mga bulag ug mga kalanggaman, iyang giatiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa Amahan. Ayaw kabalak iyang lawas nung katagbawa, kinabuhi o
daghang salamat sa mga labiton sa pagpadayon mga kaigsuunan. Samtang napaabot mi sa inyong mga pangutana, panimaya sa ta, Brother Bonifel, na kay gustong itimbaya sa atong mga tigpaminaw. Aming gabi sa tanan, no, labi na gyud sa ato nga mga suking termino sa programa sa radyo, no, akong ipanibaya diay ang atong mga kaigsunan nga nagkadaiyang nga mga kaiglesiyahan sa atong organisasyon sa local conference Iglesia Adventista del Séptimo Día. Labi na gyud diha karon na nga simbahan sa may Balok si Ayan, no, nga pamili Mano diha ni Jan Mano, no, og kauban sa iyang pamilya og sa pod sa kaubanan po nato diha nga wala na ko na sayran unsay mga apelyido nila, ako na mo ipanimbaya. Dayon hinatunta nga ang kadasigon sa pagpangalagad kanunay nga anaakan ninyo ug ang grasya ug panalangin sa Dios kanunay mabatnan ug mayon sab sa akong kaparintihan, no, diha sa Pasingkalan, mga bakungga ug mga puertes ug mga daki pamili unta kanunay nga magpadayon sa pagpangalagad. Dayon unta nga ang grasya ug panalangin may panglawas kanunay atong mabatnan ug mayon sab sa ako ang pamilya diri sa Danlogan nga sa Pagadian, nilang mama Irma Senyoron, nilang papa Elmer Senyoron, og sa akong magulang diha si Ate Ilma Senyoron og akong asawa, no, pinalangga nga asawa si Mariani Senyoron Dake. Og akong mga og iya pong apuhan dili no na si Lolo diha ron natunta og iyang anak nga si Auntie Cole og si Lolo og kauban siya mga pupumangkon og ginatunta nga kanunay tang hatagan sa Ginoo og panglawas uban sa iyang panalangin atong mabatnan. Salamat Pastor Marto. Okay, salamat Brother Mark. Panimaya bro. Salamat sa panahon, no. Kudente baya diha sa iglesia to diha sa Gipos, Barangay Daguhoy, mga Ibjintes family, Balulong family og ni Tatay Katulugo. Diha sa Abilado Katulugo diha sa Barangay Baluno di Mataling. Og sa iyang apo nga si Brother Christopher ug si Frida. Og diha pod sa akong pamilya diha sa tabi na no, mga Salsi family, Kagampang family. Hinaot na mo sa maayong panlawas diha. Og sa tanan-tanan lang naminaw, maayong gabi kanyo kanatong tanan. Okay, salamat no. So, muna siya makigsuunan ang atong mga iglesia usab, atong elders, workers, o maigsuon meeting na usab nato sa Danlogan. Hinaota nga tambungan nato igsuon alang sa paghisgot na usab sa mga kalambuan sa ato nga organisasyon. Og ako di ipaabot ang pahasubo sa kining pamilyang Lara, no, diha sa Kalingayan, Nanay Estrella Lara nga ning taliwan sa kalibutan sa mga buhi. Ipaabot na to ang pahasubo sa tibuok banay nga nasuban na dito karon ang atong ubang mga magbubuhat. Okay, unang pangutana atong hatagan sa pagtagad 16 sa Facebook pod may pagtanaw sa atong mga viewers. 1612 Pastor, maayong gabi na ako'y pangutana, mutuo ba mo og New Year? Maghanda ba mo? Salamat, no? So maghanda ba daw tag New Year? Mutuo ba mo og New Year, no? Kanang pulong mutuo manggod, bura ba ingod mutuo ka o dili, no? Naan tinuod na o dili, no? Dili man ta pwede mo ingon nga dili ta mutuo na magyud ang New Year, no? Kon ang inyong pangutan-on igsoon, biblical ba na nga naa ba na sa Biblia nga ang January 1 mao'y New Year? Wala gyud na sa Biblia, no? Mao gyud ang tinuod igsoon, wala na sa bala bisan unsa na tog balibalig basa ang Biblia, never gyud nato mabasa nga ang January 1 mao'y New Year. Ngano man? Kay ang New Year lahi manggod ang kalendaryo sa mga Hudiyo, ang Jewish calendar, nagsugod ang ila ang bulan sa tuig sa gitawag og Abeb or Nisan. So, naana tunga-tunga sa March, no? So, diha nagsugod igsoon sa March 15, nagsugod ang Abib 1 or Nisan. So, ingana ang ila ang katuigan. Muna nga, kung based sa Bible makiisunan, dili gina mo ang New Year sa Biblia makiisunan, no? Pero mangutana ka sa New Year diri sa Pilipinas, kay lahi man dili man Jewish calendar ang atong gigamit, ang New Year diri sa Pilipinas January 1 gyud, no? Pero biblically speaking,
biblically speaking, ang New Year sa Biblia Abib yun, no? Pero I don't know kung naabay nagsaulog kay bisan gani ang mga Misayanik magtan-aw ko anang mga uban nga stricto kay sila kay gigamit yun nila ang saulog yun nila ang mga kapistahan sa Biblia. Bantayan ako isuon ang March 1, ang March 15 wala man pud sila nagsaulog og New Year sa Bible, no? Muna nga amo na siya isuon ang usa sa atong na bantayan. So ang imong pangutana, mutuo ba ta? Unang-una isuon dili man na ma-deny God. Nga New Year man gyud ang January 1. No, although ang organisasyon, ang stand sa organisasyon sa Seventh-day Adventist kini sa Three Angels nga logo, wala gyud na sa tua o dili gyud ta mutuo sa punto nga dili ta kumbinsido nga mao ginay New Year kay dili magila ang biblikal. Mao ginay tinuod igsoon. Pero gihatag sa matag membro, no? Kay naa may personal nga conversion makisunan. Depende sa matag membro kung iya ba nang isaulog, no? Mo bitaw nga bisan gani si Pastor Dario sa iya nga tubag, ang iyang giingon nga pwede ra bang Thanksgiving? Ayaw lang itunong sa January 1, no? So nga naman makaisunan tungod kay dili man gud ikadinay nga natapos jud ang atong tuig, no? Bisag tan-aw nato ang atong mga buhat sa organisasyon, ang tuig nga atong gigamit 2026 jud, 2025 jud. Gawas kon mobalik ta sa biblical nga atong butang diha, ibutang ta lang ang usa sa bulan sa Israel. Ingon lang nato nga Abib, no? Ang atong gamiton Abib 15, 6,000 years. So kana atong gamiton kay mao man ay biblical, 6,000 years. Pero wala man ta nagamit ana. Ang atong gigamit sa atong mga dagkong katiguman, ibutang nato sa atong mga karatula 2025 man gyud. Meaning kalendar nato gigamit kining Gregorian. Muna nga ang pangutana, mutuo ba mo? Maghanda mo? Kanang paghanda makigsuunan, kanang pagtuo gihatag na nagkatungod sa mga membro. Muna nga uban natong makigsuunan, nalain sila kay nano daw ang ubang mga membro nagsaulog daw. Nganong ang uban naghanda daw. Dapat dili daw maghanda. Pero unsaon taman makigsuunan musugot sa dili aning mga panahona mao monggoy nanguli ang mga pamilya na asa lagyo, no? Mapugnan day na nimo kon moingon nga nagtipok naman ta kay kuan god bakasyon god wa goy trabaho wala goy klase nagtipok naman gyud tanan lisod pong magbulad-bulad gyud ta og naagi mga makakaya makapalit magkaon taglami oy kay mao gid talagsar gud ta magtipok, no? So aron nga malikayan nimo kay di ka ganahan kay basig Janos jud na katong duha ka wuknaw nga Dios. So dili jud ka mag January 1, January 2 da nimo. No? January 3 da nimo. No? Puslan man nga nagtipok mo makigsuonan, depende na nimo makigsuonan kung imo ba nang sa ulog si Janos, no? Muna nga anang akong tubag makigsuonan, dili ko gusto nga mahimong prejudice ana, no? Dili po nako tamakan ang katungod sa organisasyon kaya na maistan ang organisasyon pero although gihatag na nga kagawasan sa matag membro so alang sa mga kaigsuonan nato nga dili magsaulog sige kon maoy paagi nga dili mo mag-guilty kon maoy paagi nga dili mo makasala ayo mas maayo pero alang sa mga kaigsuonan po nato nga mag end year party sila kay mao man ay kasagaran gamiton nga term mag bagong tuig ba kay natapos naman yun ang tuig, kanya nagtipok ang pamilya, maghanda ay kay kuan, ayaw lang yun po ng pag tunga alas 12, musabay yun punta sa kalibutan, nga alas 12, pagkalauna mo, lukso-lukso pa ta, no? Kanya, napatoy kuan nga, mga sinsilyo ison, ipangbutang, bitbiton ang mga sinsilyo kay lukso-lukso, ayaw po na, kay wala man na sa Biblia, wala na ang mga tradisyon. Kung muna nga hinumdum ko bata pa ko ang ginabuhat namo pagka New Year gani among buhaton adto mi sa simbahan sa dili pa ang pagsalop sa adlaw kay mao man ay pag-ilis og adlaw didto mi sa simbahan mag-abot didto mi mag-worship usa ka simbahan ana ang among gibuhat sa unang panahon so wala tay nakitang daotan ni ana makigsuonan kay lisod po og dili na lang gid po ta mo simba kay New Year sa kalibutan no kung matunong daibi nga New Year Sabado di ta magsimbag Sabado kay New Year baron. So yung ana makigsuonan mo na nga sa pangutana mutuo ba mo maghanda mo gihatag na nga katungod sa matag membro
o dili ko mo muhukom, no? Dili ko mo ingon nga nakasaulog na gyud mo kan Janos. Kay nganong nag Thanksgiving mo. Ngano dili dautan nga magpasalamat sa Ginoo anang tuiga. Aning tuiga nga natapos man gyud ang tuig, no? Niingon pa gani ang Biblia, magpasalamat mo sa Dios sa tanang panahon. No? Tanang panahon gani unya kanang giingon nga tanang panahon lisod pog laktawan nimo ang New Year ana. Ingon, oy, di lang ko magpasaulo ani kay kalibutan man eh. So sa tanang panahon magpasalamat ko pero sa New Year di ko mag-Thanksgiving. So nasabtan ninyo makisunan mo na nga again, dili ko gusto mahimong prejudice alang sa uban kung adunay uban nga dili ganahan. Sige. Kung magsaulog pud uban ayaw lang pud sila pugsa, ayaw sila higpita kay whether you like it or not, no? Mo bitaw usay na imong tanan ako, Pastor, Brad, ngano man nga dili lagi ka kuan Brad. Alangan musugot tag sa dili. Whether you like it or not, mao man gani nga kalendar natapos man gyud ang tuig aning kalendaryo ha. Muna nga kung mo ay atong gigamit adlaw-adlaw, kung mo gigamit paglili nato jud pagsimba, nandautan nga pasalamat ka sa Dios ana, no? Sa ingana ang akong tubag mangkigsuonan. I hope nga nasabtan. Unsa man ang kahulugan sa iglesia, Pastor? 7099, no? Unsay kahulugan sa pulong iglesia? Ang uban manggod makigsuonan nagsabot sa iglesia sa dili mao nga kahulugan, no? Nay una-una sa uban nga pagano daw na kanang nga pulong, dili daw ta angay mo gamit ana, dapat balik gyud ta sa Hebrew, ida dili gyud ta ng church, no? Kay pagano daw ng church. Igsoon, ang pulong church manggod tan-awon nimo ang dictionary, ang kahulugan ana a building used for public worship. Usa ka building kuno nga gigamit alang sa pampubliko nga pagsimba. So walay dautan makisunan sa paggamit sa pulong church, no? Sa Biblia gigamit ang pulong iglesia. Ang pulong iglesia gikan sa pulong eklesya, no? Gikan sa pulong eklesya makisunan nga ang kahulugan sa pulong eklesya sa Grego, no? Buot pasabot call out assembly or congregation, no? Muna nga buot pasabot duha kung tulo nagtigom sa taliwala na ang Dios kay kinsa tong nagtigom iglesia na muna ang iglesia ang katawhan na siya igsoon muna siya ang atong tubag sa mong pangutana dili dautan ang paggamit sa pulong iglesia kay na may uban nga dili mo gamit og pulong iglesia wala tay nakitang dautan sa paggamit niya na kay ang pulong di ay iglesia gikan sa pulong eklesya nga ang kahulugan call out assembly or congregation, no? Church or body of people called by God for worship. So assembly muna siya ang atong tubag sa maong pangutana sa iglesia mga kigsuonan. So ang iglesia di ay atong hinumduman pwede ma-apply na siya sa building. Pwede na ma-apply sa mga taong nagtipok diha sa building. Iglesia na siya. Mabitaw sa basahon nato ang Efeso Brother Bonifil kapitulo 2 bersikulo 20 niingon sa Apostol Pablo nga ang iglesia natukod ibabaw sa bato nga mao si Kristo. So ang gitukod sa ibabaw sa bato dili ang building kundi ang mga katawhan nga kamo kana, ikaw na, ako na. Natukod ibabaw sa bato. Efeso 2:20 basahan gani. Kamu mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamagang. So kamo ang tinukod nya sa Mateo 16:18 ang gitukod ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ang bato ison si Kristo ang gitukod iglesia. Sa kang Apostol Pablo pasultion kamo ang gitukod ibabaw sa bato. Ang katawhan di ina siya igsoon mo bitaw nga ang iglesia luwason. Ang iglesia mo ang lawas o ang iglesia ang gipasabot ni ana makigsuonan mao ang mga katawhan diha sa simbahan dili ang building mismo. Ang building son biyaan ra man gyud nato, no? Biyaan na nato dili na siya mao ang muluwas jud nato makigsuonan, no? Ang gamit lang na ang instrumento, no? Muna ang atong tubag igsuon sa maong pangutana. So padayon ta mga igsuon, no? Maayong gabi, Pastor. Pwede mangutana unsay kahulugan sa unang Korinto 12 bersikulo 5. Nga matod pa sa uban, klase-klaseng reliyon pero usara nga Ginoo.
So klase ko nung reliyon muna nga ang uban na ay Sabado ang pagsimba, na po'y Domingo, na uban Biyernes, pero mauro daw ng Ginoo kaya nga naman, ang unang Korinto 12 versikulo 5 ato da basahon, Brother Mark. Ug adunay nagakalinlaing pag-alagad apan maurang usa ka Ginoo. So tanawa lain-laing pag-alagad, kamo nangalagad mo diha sa bilista mo, kami ngani po Domingo pod mi, lain-laing nga pag-alagad pero usara ang Ginoo. Unsay nasabtan nato? Ikaw daw, Brother Bonifil, usa ka sakto baka na nga katarungan o sakto baka na nga interpretasyon sa Biblia nga lain-laing nga pag-alagad o lain-laing nga reliyon pero usara day Ginoo? Ikaw daw, tubag bro. Kung ato yung sabto na siya nga kuan pangutana, tinuod mo na sa Biblia, lagi sa Biblia tinuod gyud nga nagkalanlay yung mga reliyon pero siya ray Ginoo. Pero kinahanglan gyud mga igsoon nga mahiusa gyud sa usa ka reliyon kay aduna may gitawag sa Biblia o kaning na may gitudlo ang Dios sa Santiago nga reliyon putli walay buling at tubangan sa Dios, nagaduo sa mga ilo unya sa grasya. Kinahanglan nga mulikay sa pagano ng mga pagtulunan, no? Kung sabtan nimo nga tanaw nimo nga imong relihiyon murag nag-adaptan og mga pagano nga pagtulunan, kinahanglan mulikay na kaniana kay no di man na magsilbi pod igsoon nga Sabadista mi nga Katoliko mo dayon Islam, no? Ako nagtana og mga igsoon og kaning kuan, kaning daghan ta Ginoo, no? Dapat isa ra gid nga atong kung dapat kay sa katapusang mga adlaw ang luwason sa Ginoo mga igsoon kana ra gyud taon na nagtumag kasuguan sa Dios nya karon ang pangutana karon ang inyong kasuguan ang inyong kaning organisasyon nagtuman bag kasuguan, no? Kita tinuod nga napud may kagalingon nga pagtulunan, no? Pero ang pangutana karon igsoon og ning nagsubay ba sa balaod sa Ginoo basig wala pud naminaw ang Ginoo ninyo igsoon nagangkon-angkon mo nga kaning tinuod isa ra Ginoo nya naminaw po ang Ginoo namo kasi nangkon-angkon mo wala igsoon niya pero nagpadayon gyapon mo sa pagpakasala, nagpadayon sa mga pagtulunan nga iyas kalibutan mga pagano. So hindi gid maminaw ang Ginoo na igsoon kay ang gisaaran sa Ginoo sa pinadayag 14:12 o 12:14 na siya mabasa nga katulang na nagtuman sa balaod sa Ginoo. So bro siya pastor. Okay, salamat Brother Mark. Unsay imong kaambit pagpaan nga bersikulo be? Mga igsoon, no? Kining sa 12:5 sa unang Korinto mga igsoon nahisgot bahin sa kadunay nagkalinlaing pag-alagad apan maurang usa ka Ginoo. Kung sabtan ni mga igsoon tingali sa isa ka iglesia ba sa paitan sa isa ka pundok adunay nagkalinlaing pag-alagad pero isa ra ang Ginoo. Kay di man pud matawag na to og kay ang kalibutan mga igsoon daghan na may gitawo og Dios kanang laing pundok lahi ang punag Dios sila kay di man padayag Dios sa Biblia muna nga og ato ning driban nga ang tanang relihiyon pareha ra Ginoo di yun nakapasa sa istan sa balang kasulatan mga igsoon kay ang bisan guys sa kalibutan daghan kanang Ginoo bitaw nga giila nay mga pagano nay ilang Dios pod kitang mga Adventista nay Dios ang ubang relihiyon napoy Dios nga ilang giila muna ko ato ni drive nga ang naglain-lain pag kining ang daghang relihiyon pero isa ra Dios murag dili ni kapasar mo isang mortong istorya pa sa. Okay, salamat no. Tinuod na siya makigsunan kay namanggoy Ginoo nga gihisgutan sa Biblia. Og naapoy Ginoo nga gipaila sa uban nga dili sama sa Ginoo sa Biblia. Sama sa unsa? Ang Ginoo sa Biblia unsang adlaw nga pagsimba, Brother Bonifil? Unsang adlaw ang simba sa Ginoo sa Biblia? Ako sa kun atong tanawon pastor ato mabasa gud diha nga ang pagsimba sa adlaw sa Ginoo ang pagsimba niya sa usang adlaw matawag yun og Sabado. Sabado, no? So Sabado ang pagsimba nga gitudlo sa Ginoo sa Biblia. Samtang ang uban nagtudlo Ginoo, pero ang ilang Ginoo Domingo man ang pagsimba. So mahitabo nga lahi na nga Ginoo ang ila. No?
Ang uban nga Ginoo Biyernes mo na ilang pagsimba. No? Muna nga dili gyud parehas makigsuonan. Pero unsa may gipasabot diyan na pastor kanang sa unang Korinto 12:5. Niisgutan man gud diha ang hiyas sa iglesia, gihatagag hiyas na mga apostoles, na ay propeta, na ebanghelista, ug tungod kay lahi ang hiyas, pero usara nga Ginoo ang gialagaran. Sama man gud sa ang iglesia gipakasamag lawas ba. Ang lawas lahi-lahing pag-alagad. Ang kamot tigunit, tigbira, tighikap, tigkuha. Ang dunggan po ang iyang papel paminaw pod. Ang ilong tigsimhot, no? Tiginhawa, ang baba tigkaon, tig-istorya. So lain-laing pag-alagad ang lawas pero usarang lawasa. Mao pod gihapon na sa iglesia nga ang lawas, ang iglesia lahi-lahi og katungdanan gihatagan og lahi-lahing bahin. Adunay mga membro nga ang ilang papel tigwali sila. Ang uban ang ilang papel propeta sila. Ang uban tig-ayo sila masakiton. Ang uban di man sila kawali, dili sila ayo sakiton, tabang nila, no? Pinaagi sa ilang mga salapi, ning tabang sila sa buhat sa Ginoo. Ang uban, di man ko kawali, dili man ko kabalo mangayam, ako lay magdumala sa mga nangayam, ako lay tig-atiman diri sulod simbahan. Ang uban, makasultig lahi nga pinulungan. Basaha gani, Brother Mark, 12 versikulo 20, o 7 magsugod, nga ang iglesia, kung imo nang tiwasong pagbasa ang unang Korinto 12:5 man to, ilaktaw na to sa 27 magsugod, unsay giingon diha. Padayon pagbasa gani. Di magsugod. Ang pulong nagayon. Kamo mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa kaninyo bahin niini. 28. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios, una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpangayo og mga sakit, ug ang pagtabang, ug ang pagdumala, ug ang pagpanultig nagkalanlaing matang sa mga dila. So, lahi-lahi gyud no? Lahi-lahi og sinultian, lahi-lahi og katungdanan, pero usara nga Ginoo ang gilagaran. Muna ang gipasabot sa balaang kasulatan makigsuonan nga atong hinumduman nga dili di ay tanang Ginoo gyud, no? Although ang hinaot ang Ginoo nga usara gyud unta inyong Ginoo, pero sa pagkangalan nga ang Biblia lahi nga pagsimba ang inyong gibuhat, lahi gyud na nga Ginoo makigsuonan. Bisan pag unsaon pag-ingon ninyo nga Ginoo ra man gyapon ni among galagaran, pastor. Ang pangutana, ang Ginoo ba sa Biblia? Kay basig lahi na nga Ginoo. Maayong gabi, pastor, sa imong mga kaubanan, nalang ko'y pangutana, ang uban musimba mangurog, magsultig mga dila. Unsa ang imong ikasulti? So naay gitawag og speaking of tongues, no? Tingali nakakita na mo ana mga igsoon nga kanang pinaagi sa pagwarawara ra sa pastor, no? Lupig pa sa sanguko nga pagwara iso lumpa, no? Lupad iso lagpot, ang uban ang hayang, ang uban ang kurog-kurog, no? Nya daghan kay ina sa social media karon, Brother Boniface, Brother Mark, nga ing ana nga klase nga mga pagsimba nya panington sila taman, sayo sila maayo. Grabe lihok ng Holy Spirit, hanga kayo. Grabe ng Holy Spirit nga makalihok. Kay gihangak jud kay ko sa presensya sa Ginoo. Lord, thank you kay Lord. Nagkiat jud maayo lukso-lukso gyud. Nya, unsa atong kasulti ana ang uban kurug-kurug po lang. Unsa na tong istorya. So mo daw to'y pagsultig mga digla. Unsa inyo kasulti ana igsoon? Mao ba na ang speaking of in tongues nga giingon sa Biblia? Sige daw, ikaw daw una, Brother Mark B. Ay, ikaw na. Ha? Sige, kasi gusto mo una. Nagdilog na sila, oh. Ay, ikaw na lang, pastor. Sige, ako una. Sige. Sa Biblia, makiksuunan, ang speaking in tongues, unang gisgutan sa Day of Pentecost, no? Adlaw sa Pentecostes, na sa Buhat, Kapitulo 2, 1 ngadto sa 4, mga kigsuunan, no? Nga ang mga apostoles, sa dihang gibubuan sila sa unang ulan, sa balaang espiritu, nakahimo sila sa pagwali o ngadto sa tubangan sa mga tao. O ang mga tao anang panahona, ang ilang audience, lahi-lahing tinulungan, lahi-lahing mga tao. So gihatag sa Ginoo sa ila ang abilidad sa pagsultig mga dila. Munang sa ilang pagsulti, ang mga tao nga nakadungog, nakasabot sa ilang giwali, kay ila mang gisulti ang pinulungan ni adtong mga tawhana. But pasabot, ang pinulungan di ay tinuod nga pinulungan. Dili day nga
Unsa man to? Wa ko kasabot, ang Ginoo ra nakasabot ato. Dili ang gihatag sa Ginoo nga pinulungan sa mga apostoles, tinuod jud nga pinulungan. No, masabtan jud naagi pinulungan, naagi klase sa mga taong nagamit ang pangutana. Kanang giyaw-yaw karon panahon sa speaking in tongues nga ilang pagsimba. Naa kahit pinulungan dinhi sa yuta nga nakasabot ana. Kay gihatag sa Ginoo sa mga apostoles aron mawalihan tong mga tawhana. Kaya di man sila kasabot og Hebrehanon, di man sila kasabot og Grego. So gihatagan sa Ginoo og abilidad ang mga apostol. Example, naay Bisaya nga nasaag dito sa Jerusalem. Aron mawalihan ang Bisaya, gihatagan og gahom ang apostoles makasultig binisaya. Aron ang Bisaya nga audience nakadungog og nakasabot sila. Atong basahon gani ha. Sugod nato Brother Bonifil, buhat 2:1 ngadto sa 4. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit, ug sa kalit may miabot nga hunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin, og kini mipuno sa tibuok balay. Then didto sila naglingkod. Bersikulo 3. Og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpapatong sa ibabaw sa matag usa kanila. 4. Og silang tanan na puno sa Espiritu Santo, og misugod sila sa pagsulti sa nagkalaing-laing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. So naa di ay lahing pinulungan nga gihatag. Nga naman, nganong kinahanglan naaman sila sa Jerusalem. Nga naman nga gihatagan pa man silang abilidad, gihatagan man sila gahom sa pagsultig mga dila. Padayon na pagbasa, versikulo 5. Og didto sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Og bersikulo 6. Og sa nabanha na. So asa na unahon sa natong pagsabot ang 5. Tungod kay naa di sa Jerusalem, nagtipok sila dito sa Jerusalem kay sa day of Pentecost manggod. After na siya sa kuan man tingali sa tabernacle, magtipok ang mga Hudiyo sa lain-lahing naong sa yuta. Muadto sila sa Jerusalem, magtipok sila ana nga kapistahan. So pag abot nila dito sa Jerusalem, nahilahi ang ilang pinulungan nga nahibaluan. Nanay kuan dito, nanay English tingali, nay uban in Czech na tingali. So lahi-lahing pinulungan. Muna ang nahitabo makaisunan kay lahi-lahi man ang ilang pinulungan, gihatagan sila sa Ginoo gahom sa pagsultig lahing pinulungan. Pagkadungog unsa nahitabo? Og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Og sila nahingangha og nahibulong nga nag-ingon, tan-awara dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti? Og bersikulo sa pastor padayon. Og naunsa ba nga ang tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan. So unsa di ang ilang gisulti nga pinulungan? Tinuod gyud nga pinulungan. Dili gyud ingon nga buhat-buhat ray, pataka ra yawit-yawit, no? Bilib na din pug kay mga membro kay grabe kay si pastor, grabe kay si pastora nakasulti lain-laing pinulungan. Ang uban pod kabalo pod mo himo, kabalo pod mo yaw pod. Dili diing ana ang Ginoo makisunan. Kay ang Dios manggod sa Biblia sa unang Korinto 15, ang Dios dili siya Diyos sa kasamok. Dili siya God of confusion. No, unsa di siya Dios siya sa kahusay. But pasabot dili ingon sa mukon lang gyud ang pagsimba nga musultig pinulungan nga walay taong nakasabot. No, usa na sa atong hinumduman nga sa pagsultig mga dila 14:33 sa unang Korinto, for God is not the author of confusion. No? Ang Dios dili Dios sa kasamok kundi pakigdait igsoon kundi kahusay. Ay gusto idugang si Brother Mark? Nana? So muna siya ison ang usa sa atong hinumduman nga sa pag speaking of tongues dihay ang pagsultig mga dila makisunan kinahanglan kun adunay gusto yung musultig mga dila kana pong tinuod nga pinulungan. Pwedeng mag-ininsi ka dihang wakang, kinsik wakang ka diha. Pwede kog mag-in-English ka diha. Basta kay pinulungan po nga
tinuod, genuine pod. Dili gyud pod nga niingon nga buhat-buhat ra nga pinulungan, drama-drama ra bat unsa ba kaha. Dili na mao makigsuonan. Dili na mao ang giingon sa balaang kasulatan nga niana nga pamaagi kanang sulti tag pinulungan. Sunod. Diha sa pagsimba pod, no? Diha pod sa pagsimba ingon nga magtigom diha sa simbahan. Nagtambag si Apostol Pablo nga dili maayo nga ang tanan na lang gyud pod magsultig mga dila. Ang uban kutob sa mawarahan tanan niya hayang sultig mga dila, iyahayag yaw-yaw. Dili man na mao makigsuonan. Kay ang inigtigom diha sa iglesia makigsuonan, adunay magsultig mga dila, pero gikinahanglan pod aduna poy magsulti sa kahulugan niini, musaysay ba? Pila ra ka buok, basahan gani Brother Bonifael, unang Korinto 14. Unang Korinto 14, 26 magsugod. Nga diha pagsultig mga dila isuon, dili tanan. Tanawon nato pila ra ka buok be sa usa ka simbahan. Kung pasaranglit na 14:26. Unya, unsa man mga igsoon, inigtigom ninyo ang matag-usa andam na nga may alawiton, may pagtulunan, may pinadayag, may igasultig dila o hubad sa kahulugan ni ini. So naagi magsultig dila, pero naapoy tighubad, tig-interpret. Dili pwede nga nagyaw-yaw ang isa, nahuman na lang ang pagsimba, yaw-yaw na pod sunod simba, si yaw-yaw na pod, wala to na saysay, unsa tong giyaw-yaw atong isa. Naay tighubad. Padayon gani, 28. Apan, kung wala, 27 sa, 27, ito pa yanan. Kung adunay musultig mga dila, duhara kanila ang tugutin ni ini. so, ibutang ta lang sa 30 ka buok membro simbahan, duharay tugutan. Unsa pa? O tulo ang labing daghan. So, kung naapag yung mudugang, tulo ang pinakadaghan. Ang uban, ang tulo ray wala. Ang tanan halos, nanulti naman noon. Basag ng Biblia, makisuna, ayaw mo padala kay kasagaran manggod anak nga mga reliyon, dili sa pag-unsa kay na inangutan na manggod ato rang dito bang. Dili sa pagdaot, akong walang tubagon mo ison sa tininood, sumala sa Biblia. Kasagaran ang ilaa mang drive sa mga membro nila emosyonal. Ilang dagon ang emosyon. Ilang yun nga, buutan, dawata si Kristo, dawata ang Holy Spirit, gusto si Ginoo, nga bagon, kagson, bisang unsa ni mo ka makasasala, dawata ni mo si Jesus Christ, goy. Tandog, imong kasingkatin, tandogon ka, Tandog, ikapon ka sa ilang kasi, Lord Jesus! Dili mi takos, tamong pagka makasala, Lord Jesus, pero tinuod sa imong grasya, tuod sa imong gugma. Grabe, God, makawali, God. Una nga, ang membro ni taon, natandog. Bari malos, Pastor. No? So, unsay may tabo ningon ang Biblia? Duha, tulo ang labing daghan kun ay magsultig ng hulugan. Unya kay unsay tambag? Duha, tulo ang labing daghan nga magsultig dila. Ang uban, unsa pa ngano man nga dili kay daghan? Unsa di ipapil sa uban? Padayon ba pagbasa sa 27 gyapon. Og nga magaulo sila sa pagsulti. Ang dili di magdungan puli-puli pod, di kay yaw-yaw ang isa, kurog ang isa, ang isa yaw-yaw pod. Nangagubot ng simbar, kinanay ng higa. No? Unsa pa? Og kinahanglan adunay usa nga magahubad sa kahulugan. So, adunay usa nga magahubad. Adunay usa nga magahubad. Dili sa pag-unsa, gibasa na ito ang Biblia. Nga kung aduna may usa nga magsultig lahing pinulungan, kinahanglan adunay maghubad. Kaya kung dili ka kabalo mo interpret, pasikat ka diha. Ingon ka dito sa simbahan. Ingon ang Biblia, Santificalos con la verdad, tu palabras es la verdad. Okay, grabe. Sulti magpilat sila man. Nga kung dili ito nimo isaysay, nga balaana sila sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Di sila kasabot. Yung katapusan nimong wali mo, ingon na rin ka, La gracias, Señor Jesucristo, sigun todos vosotros. Isa-isa po na nimong ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, magauban ka natong tanan. Kay kung magsulti kag lahing pinulungan ang walay muhubad, kasi tambag ni Pablo. Padayon. Apan kon wala may makahimo sa paghubad sa kahulugan. Pahiluman na lamang ang matag-usa kanila. Agoy, pahilom na lang. Ano man? Pahiluman matag-usa kanila sulod sa iglesia. Og unya na siya pasultihag dila ngadto sa iyang kagalingon og sa Dios. So, gusto nyo ka magsultig dila,
kamura sa Ginoo pag istorya din. Ayan na pangangin. Ay na dala sa simbahan ko dili magkakabalo mo hubad. No? Maghilom na lang ka. Kamo sa Ginoo magistoryahan na mo anang pinulungan nimo. No, munang mali kay igsoon nga speaking in tongues, matag Domingo, matag simba na speaking in tongues. Pagbasa kuno mo Biblia. Kamo mga membro ayaw kuno magpadala mo perminti unsay giingon sa pastor. Ay mo padala unsay mga unsa ka kuana kanindot ang wali ka makatandog nga wali. Basahan ninyo sa Biblia, naa bana sa Biblia. No, pangunta na naa pastor. Asa man sa Biblia? Sa panahon nga si Satanas naglimbong sa kalibutan, dinha nasulat. No? Muna siya igsuon ang atong ikatubag sa maong pangutana nga nganong dili mauna nga klase. Nga ginahuna sa uban nga mauna ni grabing Holy Spirit, no? Kay nagkurug-kurug. Grabing Holy Spirit, no? Igsoon na ay nahibaluan akong nasudlag espiritu sa Biblia ning kurog. Pero dili man Holy Spirit, Brother Mark. Sa Mateo 9 basaha gani. Marcos 9. Sa Marcos kapitulo 9 sa bersikulo 20 na ako'y nakita niya espiritu gihapon pero dili Holy Spirit kay ang mga apostoles sa dihang gibubuan sa Holy Spirit wala man nang kurog-kurog, wala man nang tumba. Atong basahon kinsa man nang nagkurog-kurog. 9:20. Ang pulong nagingon og gidala nila ang bata ngadto kaniya ug sa pagkita sa espiritu kang Hesus sa kalit iyang gilubag-lubag ang bata ug kini natumba sa yuta ug nagligid-ligid nga nagpabula sa baba. So tan-awa ganang pagsimba nila. Dili sa pag-unsa kay ipang post man nila sa Facebook ng grabing Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Tanawa lang pagsimba so nagkurog-kurog, naglimbag-limbag, nagligid-ligid sa simbahan, giwara-wara ra ni pastor, natumba na dayon. Asa man na sa Biblia? Naa sa Biblia, pero dili Holy Spirit. Daotang espiritu. No? Muna ang kamatuoran, dili na sa pagdaot ninyo ha? Dili na sa pag-atake sa inyong pundok. Gitubag na to, base sa Biblia. Basin pa man nga sa inyo ang pagpaminaw. O klabo ninyo ang Biblia kung tinuod ba ang among giingon. Balaod gihanaw pinasikad sa kamatayon ni Hesus, Efeso 2:15. Kanang mga balaod di sa Biblia sa pagkaon tingali, kanang sa adlaw papahulay nahanaw naman guna tungod sa kamatayon ni Hesus. Basahan gani Brother Mark, Efeso 2:15. Pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan. Aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana maghimo sa kadaitan. So lagi day tinuod, no? Nabasa wala. Nabasa. No nga iyang gibungkag ang paril sa panagbingkil. Ang paril sa panagbingkil sa mga Hudiyo o mga Hintil. Kay kadto mga Hintil manggod sa una, atrason gani nato sa bersikulo 12 adto Brother Mark. Sa Efeso 2:15 man to. Iatras gani nato sa 12. Ang mga Hintil manggod, mga dumuluong, walay labot sa kasabutan. 12. Hinumdumi ninyo nga niadtong panahona kamo walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel. Dili man mo Hudiyo, dili man mo Israelita, gawas mo. Unya, Og mga dumuluong sa mga pagigsaad mahitungod sa saad sa Dios. unya unsay paglaom? Og dinis kalibutan kamo mga walay kalauman ug usab mga walay Dios. So kadto mga Hintil walay paglaom, walay Dios. So kadto isuon gibungkag to ni Kristo. Matod pa sa bersikulo 15, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan, mga kalagdaan, nga nahimong paril sa panagbingkil. Sa pangutana, kay gibungkag man ang balaod. Unsa ka nga balaod ang atong iyang gipasabot ang Brother Mark? Itong mga seremonyal law tingali. Dili kini nangutana ba unsa iyang gipasabot nga gibungkag na ni Kristo nga balaod? Paminaw nimo. Itong balaod sa mga Hudyo, pastor. Para sa iya tingali ang napulok ka sugo. Gibungkag naman ang napulok ka sugo. No? Unsay bot masabot anang para sa imo Brother Bonifil,
kanang giingon niya nga gibungkag na ni Kristo, unsa na imong nasabdan ana? Unsa ka ang iyang para sa mga nangutana, para sa nangutana ba, unsa iyang pasabot sa dang niingon siyang gibungkag ni Kristo? Unsa pasabot anang gibungkag ni? So, ang inabot sa butan na pastor, ang mga kasuguan. Lagi Pero lagi. base sa to, Unsa say pasabot anang gibungkag? kanang gibungkag. Gibungkag god, nagtipok nga gibungkag. Pero naragyapon. Lagi. Kang kasuguan gibungkag man. Unsa mo pasabot? Unsa na dayon ang application na? Wala na, dili na tumanon. So, ano, no? Mo na pastor. Kay gibungkag naman ni Kristo pinaagi kamatayon ay ang dili na gibungkag yang gingon, gihanaw. Sa giwala. Ibutang tala ang napulo kasugo. Gihanaw na. Pero sa kasuguan brother, sige unsa to? Nagpadayon pagyapon pastor. Ay wala man. Di gihanaw man daw. Dili ay. Nay atong basahan pastor. Sige daw. Atong basahan. Unang Juan 2 bersikulo 7. Unang Juan 2 bersikulo 7 atong basahan na. Mga hinigugma, dili bagong sugo kining akong ginasulat kaninyo, kundili karaan kining sugua nga diha na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Ang karaang sugo mao ang pulo nga inyo nang nadunggan. So kung nagunona ka nga naik bagong sugo karon nga gibungkag na giwala na, mali na igsoon. Kaya ang sugo day hapon hangtod karon nagpadayon, karaang sugo nagpadayon gihapon nga sa una inyo na nadunggan, no? So para siya pastor. Okay, salamat, no? Brother Mark, unsay imong kasulti ani Brother Mark nga hanaw naman na yung kasuguan? Bahin sa kasuguan nga nahanaw na igsoon no, wala sa Biblia mga igsoon dili gyud na tinuod kay bisan gani kung atong sakyan bisan gani ang adlaw ipapulay nagpadayon man sa Hebrewanon 4:10 nya kining episo mga igsoon una gyud nasulat sa Hebrewanon no 4:9 Hebrewanon 4:9 og 10 busa nagapabilin paday ang usa ka kapulayan nga gitaganaalang sa mga tawo sa Dios kay ang may sulod ngadto sa kapulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat maingon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat mo na maigsoon nga atong masabtan nga dili din na tinuod nga gihanaw na sa ni Kristo mga igsoon sa iyang pagpakamatay sa krus ang pasabot tanda mga igsoon nga kato day mga katubitong mga tulumanon sa una sa karaan sa mga Hudyo nga kana mong ang seremonyalo mga igsoon ang moralo giputos og mga kuan bitaw daghag balaod bitaw mo toy gihanaw mga igsoon kay atuging balikan ang kaagi sa Israel og mga pagano nga mga hintil mga igsoon kanang tawgon kag dumuluong dili jud ka tarong lang abi-abi mga igsoon kay way mga way circumcision ng ana bitaw mo na gibungkag mga igsoon nya mabasa po nato sa Mateo 7 Mateo 5 de nga di gyud wa gyud di wa gyud kon mga igsoon no Mateo 5:17 18 bro 18 sugod kaya sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman mo na maison nga hangtod ang tanang matuman maison katong nangahana maison mo toy natuman ang maison mo nang motong pakamatyan ni Jesus mo toy kon bitaw kanang iyang papas kay dili maayo nga nay mingato maison samtang tuotan ni Jesus mga isa. Matang ikasura pa sa. Okay, kana mong mga sugo anong gibungkag sa Ginoo kay kato mong ng mga sugo nga ayaw pagpakigharong sa dili pareha ni Hudyo, no? Kay ang mga hintel gud sa nang panahon mga igsoon, sultihan mo na mo, mga hintel dili gid na pwede o ang Hudyo dili gid na pwede makigharong sa mga hintel kay kaning mga hintel man gud walay mga tuli, mga hugawan, walay mga paghinaw mukaon. No, muna nga bisan gani si Pedro sa panahon sa buhat Jes, no, buhat 11 ug 10. Bisan si Pedro dili unta makigharong no sa mga pinadala ni Cornelio. Tungod kay sa iyang pananawon giingnan siya sa Dios nga walay isipon nga binalaan sa buhat 10 bersikulo 28 ug bersikulo 34 imo nang masabtan diha. Na ingon dito nga walay isipon nga binalaan, dili binalaan sa gihinluan na sa Dios. Nga pangutana kinsa di gihinluan pagpakamatay sa Dios. Katong mga tao dili man tong mga mananap. So kitang tanan igsoon no gihinluan ta sa Dios. So ang sabot sa iyang pangutana ng giwala muna
kanang giingon nga katong iyang gipabasa kay na. No, mo na ambot pasabot nga giwala. Dili nang ingon nga kanang napulo ka sugo kay napulo ka sugo igsoon sumala pa sa Lucas 16:17. No nga apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Kaya naman mahimo mong bakakon ang Dios nya. Salmo 84 34 ba na siya mabasa pastor nga ang Ginoo wan unsay musup mo gawas iyang babad dili na mahimo nga iyahang usbon, no, kay mahimo man siyang bakakon ug iyang usbon nya tanan naka-record sa Biblia igsoon mahimo gina siya nga mahitabo. So ang imong pagsabot lang mo na usab o ang imong pagsabot ray wa kasabot, no, imong hunona lang kay wala lang kay kasabot-sabot pasabot igsoon mo na nga kinahanglan kang mangutana pa kay aron mas imo gyud masabtan og basin di ay kaloy-an mag-uban ta. Wala siya pastor. Okay, salamat. Brother Mark, napakay gusto ilugang. Okay, so muna siya ison. Sa iya ang hunahuna nga nahanaw ang kasuguan. Tinuod ba ipod, naabay po nahanaw. Pero dili na tanang kasuguan, no? Dili tanang kasuguan kay kung ibutang tala ang napulo kasugo, di man na pwede nga mahanaw makisunan. Kay naa may giingon sa Biblia nga masayon pang mahanaw ang langit yuta kaysa mawala ang kasuguan bisag tulpo ko tulit. So naay tinuod na ay mga kasuguan sama sa Hebrehanon 11 nga mga kasuguan sama sa ladhalad tuig-tuig nga gihanaw na gyud nga dili makahingpit sa mga nagduol kadtong mga seremonyas katong bahin sa tuli-tuli uban pa nga mga balaod nga ginahuna sa mga audio nga importante kay sa kaluwasan 15 sa buhat na dili maluwas kung dili ka magpatuli. So kato iso ang mga kasuguan seremonyal gitapos dito nahanaw dito tinuod. Pero dili tanan. Kay kung moingon jud ipugos jud nimo nga ang tanan nahanaw lapgip na ang napulo kasugo maipit man ka kay kung pangutanon ka nga usa sa napulo kasugo niingon nga tahurang imong amahan o ginahan nya ikaw na kay anak sugot ka nga di ka tahuron ron. No, sugot ka mo tubag-tubag ra imong ginika imong anak nimo. Nganong mo tubag-tubag ba ka? Wala na ba yan ang sugo pangatahoron ka, no? So dili gid ta pwede paingon dili mangawat kuhaan ka kag manok diha kawatan lang ng imong tanom nga bulak Dili na siya masuko pastor. No? Dili na masuko. kuhaan lang ng imong kamunggay may pananghid musuko na gali ka Dili na siya masuko. dili na masuko Dili masuko. perting gubuta no perting gubuta na ison nya kaya lang asa man tong asawa ginsapaw na sa lain nya sugot ka nga pagkaso nimo kasuhan ako adultery. Unsay adultery wala naman ang sugo. Nahanaw naman na. Munang dili gid nimo pwede walaon igsuon napulo ka sugo. No? So ingana ang atong tubag igsuon sa hunahuna nga walaon na ang sugo, nahanaw na ang kasuguan tungod lang kay namatay si Kristo. No, ang kamatayon ni Kristo igsuon wala na nagwala sa kasuguan sa Dios. Although na sa laing bahin adunay mga kasuguan dihay nga nahanaw dili tungod kay wala na pulos kundi humana ang iyang katumanan. No, sama sa mga halad, si Kristo ang katapusang halad. Sama sa mga kapistahan, si Kristo ang katumanan sa kapistahan. Wala na ta nagfiesta. No? Kay kung mo fiesta gihapon ta, mo halad gihapon ta, samtang si Kristo na nahalad na siya mo'y katapusang halad, mo na'y giingon ni Apostol Pablo nga imbis nagtuman kag sugo nahilayo na noon ka ni Kristo tungod sa imong pagtuman sa sugo naputol ka kang Kristo nana sa Galacia 5 versikulo 4 Brother Mark gigamit ko na sa uban nga tanawa dili na lagi ta tumog sugo aron di ta maputol kang Kristo tungod na kay seremonyal nga mga balaod sama sa circumcision sa versikulo 2 atong basahon gani Galacia 5 versikulo 4 Ang pulong dagingon, kamo nga buot magpakamatarong pinaagis kasuguan, kamo nangaputol gikan kang Kristo ug nangahulog kamo gikan sa grasya. So tunawa na putol kang Kristo nangahulog sa grasya kay nagsalig sa kasuguan. Unsa da ilang nga kasuguan? Iatras versikulo 2. Paminawa ako si Pablo magaingon kaninyo nga kon magpa-circumcision gani kamo si Kristo dili magpulos kaninyo. Ngano man, nganong kinahanglan man ang circumcision? Kay naa man gud sa 15:1 sa buhat Brother Bonifil nga naghuna-una ang ubang mga Hudiyo. Basahan na sa imo ang kuan, sa imo ang Biblia maayong balita bro. Nga naghuna-una ang mga Hudiyo uban
nga kung dili ka magpatuli, dili ka magpa-circumcision, dili ka maluwas. Nang bugat kina sila ang sugo ng pagpatuli, circumcision. Basaha gani. Buhat 15:1. May pipila ka mga tawo nga nangabot sa Antokya, gikan sa Judea ug nanludlo sa mga kaigsuonan, sila na nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kun modawat kamo sa seremonya sa pagtuli sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Sutnawa, para sila ay kung di ka magpatuli, kumpisot jud ka. Di jud ka maluwas. Muna ang Ginoo ison sa adlaw sa paghukom di mingon nga, hubuan daw imong purol be, tuli ba ka? Oy, tuli man, luwas ka. Ikada, oy, pisot. Impierno. Ingana, may mong katawanan ang langit. Igsoon kay, bubo na lang tadaan na ni. No? Lo ito sa balista basta mga episode. Oh, marisin ninyo. So, ingana iso, no? Muna nga, dili ingana ang tao, no? Pero una-una na sa mga Hudiyo. Momento, na ay mga kasuguan nga nahanaw gyud tinuod, no? Na ay mga kasuguan nga gitapos ni Kristo. Na ay mga kasuguan nga nahumana ang iya ang kana bang humana ang iya ang katumanan, no? Humana iyang kontrata, no? Example, ibutang ta lang. Sa unang panahon, istrikto sila sa tuli. Tuli gyapon tani ganahan ng tuli, no? Sa Biblia na ay pagsabot sa Hudiyo nga kinahanglan nga yamis jud sa panit, kinahanglan jud na mawalis. Kay mao gini kinahanglan ng kaluwasan. Gipasabot ni Pablo sa Colossus, Brother Mark, nga spiritual na nga tuli. Na spiritual circumcision kung may gusto. Colossus Kapitulo 2, 11 ug 12, no? Nga na circumcision igsoon nga dili pinaagi sa unod diha sa imong kasing-kasing. Basaha gani. Pulong nagaingon, diha kaniya usab kamo nakadawat sa circumcision nga dili hinimo sa mga kamot, Na di circumcision nga dili pinaagi kamot. Unsa man na? kundi sa circumcision nga pinaagi kang Kristo sa diha nga hukasan kamo sa unodnon nga lawas. 12. O gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo. Nga niini kamo usab gibanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. So muna siya makisuunan. Muna nga naa di ay spiritual nga circumcision, dili physical act, no? Kundili heart focus nga transformation by Christ, no? Usa kini kapag tangtang sa sala pinaagi kang Kristo diha sa imong kinabuhi. Mao na siya nga circumcision. Sa Libay Ems, good evening Pastor J og sa tanang inyong mga tanang naminaw, God bless. Julian May Balugo, maayong gabi sa tanan. Kumusta bro? Ano unsay balita diha? Lively Bahaw Taburiti, good evening Pastor. Good evening sad sa imong tibuok pamilya, no? Ang Dios magapanalangin sa imong tibuok panimalay. Janet Gomez, maayong gabi. Beverly Jane Carmari, good evening Pastor, watching from God bless. God bless po, no? It's Pastor watching from Uwayan, Tangub City, Kapitan Atis. Maayong gabi diha kap. Ang Dios magapanalangin kanimo, no? Apulon niya isig maayong gabi Pastor og sa tanan nimong mga kaubanan. Kayali Church, Distrito 6A, may gabi diha. Junibert in Garcial, may gabi. Pastor, og sa imong mga kaubanan. E.G. Mar, Salinas Tagli, good evening Pastor. Watching your program, God bless. Nora Gambe Lorono, good evening Pastor. Good evening po diha. At ante, no? Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. So, muna siya igsuon ang asa sa mga bantayanan ba, no? Bantayanan maguni kay daghan kay ang nalimbungan, daghan kayo ang nagtuo sila nga, uy, biblikal raman di ay gihapon ni atua kay gibasahan ko ni pastor nga di kanang kasuguan di ay dili man di kay inabuan, naman di ay kasuguan nga nahanaw naman di nang sugo, na ang kasuguan ko naman di ay munang uban makisuon ng perting tuhuan in taon. Nagpadayon in taon sa sayop kay naamang bersikulo pong gibasa. Pero ang sayop lang isuon kay ang bersikulo nga gibasa gisayop og sabot, no? Kay kini manggod si Pablo na siya mga sinulat nga lisod sabton nga tungod ni ana gituis sa uban nga mga walay alamag, no? Si Pedro atong pasultion gani Brother Boniface. 2 Pedro kapitulo 3:16. Nga niingon si Apostol Pedro nga kini si Pablo nga atong igsuon 3:15 ug 16
nagsulat siya og mga basahon nga lisod sabton nga gituis. Example, nabasa ka ganiha, gibungkag ni Kristo ang mga kasuguan. No? Sa iyang kamatayon sa cross. Kaingon na yan. Laros na tanang sugo. Tanang kasuguan nga basahan sa Biblia, gibungkag na dayon ni Kristo. Mo may giingon ni Pablo, wala man gud niya specific. Pero wala ba nato pakasayo si Pablo ha. Pero si Pedro pasultion, 2 Pedro 3:15 o 16. Ug isipan ninyong kaluwasan ang pagkamanantuson sa Ginoo. Sa ingon usab niini ang atong hinigugmang igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. Dice pastor, basta. Nga nagsulti may tungod niini sumala sa iyang ginahimo sa tanan niyang mga sulat. Nga sa maong mga sulat aduna gani mga butang nga malisod sabton nga ginatuin sa mga walay alamag og sa mga mabalhinon og kinaiya ingon sa ginabuhat usab kanila sa ubang kasulatan sa pagtuis nini ngadto sa ilang kagalingong pagkalaglag. So mao day na makisunan. Mao day nang nahitabo nga naay mga sinulat tinuod si Pablo. Nga mo'y gisaligan pod sa ubang pundok nga tan-awa wala na lagi ng sugua. Tan-awa lagi, safety lagi ta, biblical raman day ni atoa. Tungod ka na makisunan kay nagsalig sa mga sinulat ni Pablo nga gisayop sa pagsabot. Sinulat ni Pablo nga gituis nila. Muna nga kung dili mo maminaw, kanya one-sided rigid mo kay si pastor, si pastora, si brother, si sister, maura gid akong paminawan, dili ka mangutana sa uban, di ka magpakisayod ba? Mabiktima jud ka. Magpadayon jud ka sa sayop makigsuonan nga daan na dayon ang giingon sa kasulatan nga adunay mga sinulat, adunay mga pulong sa Biblia tuison mga kaisunan. Muna siya ang atong bantayanan, isip mga katawhan sa Dios, isip mga taong nangandoy langit. Kung gusto gyud nato nga sundon ang Ginoo sa atong kinabuhi, magbabinantayon ta. Kay bright ang yawa, no? Kamaog bersikulo ang yawa. Usay makaingon mo ta, okay ra man tingali kay bersikulo manghapon ni. Okay ra man tingali gihapon kay biblical man po niya mo ah. Bantay ang yawa biblical pod, no? Kadang gitintal niya ang Ginoo ningon, di ba nahisulat man? Di ba nag-ingon ang kasulatan? Oh, biblical po na yawa pod, no? Dili day tanang biblical iya na gyud sa Ginoo. Manang magbabinantayon ta makigsunan. Usa sa atong paagi ang aron nga dili ta maisahan, kinahanglan nga maminaw ta, no? Hinungdan namugna ning among programa, bisan tuon ang uban di makaangay bro man nang daot mo, manghilabot man mo. Pero dili na pagpanghilabot igsuon. Kung dili pagpangilabot aron mahibalo mo sa kamatuoran, kay dunay mga kamatuoran nga wala gipahibalo kaninyo. Gililong kaninyo sa dugayng katuigan. 16:25 sa Roma. Gililong kanato sa dugayng katuigan. Hinungdan lisod lang katon. Lisod lang katon sa atong kinabuhi kay mo'y atong namatan. Kay mo'y nakagamot na sa atong kinabuhi. Muna mo ingon na lang ta, mo na may namatan, mo na lang ni ang among pakamatyan. Pero igsoon sayop na siya. Okay ra gyud unta ng istoryaha ko na ata sa tinuod. No? Nga pakamati ang kamatuoran. Pero naibaluan nimo nga naa ka sa sayop, ayo pud pakamati ang bakak. Kaya hasta imong mga anak magsunod sa bakak, ang imong mga apo, ang imong pamilya magsunod sa bakak. Luwasa gyud. Luwasa ang imong pamilya, luwasa ang imong kinabuhi gikan sa kabakakan igsoon. Muna siya ang atong ikatambag diha, no? Okay, so pagpadayon igsoon, samtang nagpaabot pa ta sa uban ninyong mga pangutana o sa kaawit o na alang sa paghimaya sa pagdaig sa tong buhi nga Dios. O sa kaawit o na alang kanatong tanan. Awit naguluhan balik sa Dios. Alang kini kanatong tanan. Balik sa Diyos, taliti ang salamu, ang Diyos anak, sa pagtawat kanimo, nagulat siya, nagkakaroon.
Daghang salamat sa maong alawiton, balik sa Dios, no? Mo ginay pinaka maayo natong buhaton igsoon kung gibati nato nga wala pa ta diha sa Ginoo. Wala pa ta titilan sa Ginoo, balik sa Dios. Balik dayon, no? Mo na pinakamaayo nimong buhaton alang sa kaluwasan sa imong pamilya, no? Alang sa kaluwasan sa imong panimalay. Kay nini nga kalibutan walay laing mapaabot nato nining yuta, no? Kagulanan, mga balita, mga maot nga mga balita, usahay makadungog ta, no? Mga pagpatay, mga pagdagmal, mga sa unsa na lang, no? Kamatayon. Muhatag nato og mga kaguol, muhatag lang nato og mga kasakit. Pero sa Ginoo na siya maayong balitang dala, no? Kaluwasan halang kanimog kanako. Ang ato lang duwato nato siya sa atong kinabuhi. Muna ang ato nga hinumduman kanunay niini nga kinabuhi. Pastor, wala ko musupak ha. Ganahan lang ko sa imong tubag. Wala tay problema iso, no? Wala tay problema. Ang ato lang suon sa inyong mga pagpangutana pod. Kaya bang na may uban god nga dili kabalo mo text. Nay uban nga walay cellphone. So sa inyong pag-text ingana natubag isuon og ang uban nga gusto unta ko mangutana ana nga pangutana, parehas na may pangutana. So napangutana ang akong pangutanang dugay na akong gipaabot. May tag-untag na imangutana ana, oy. So ingana isuon mo nang walay problema, no? Ngayon nga among ipangutana pastor bisan og wala ko lisod pa wala nay problema. Kay sa inyong pagpangutana igsoon nagtabang pud mo sa uban. Nay uban nga naa sa bukid, layo kaayo, dili sila ka text, dili sila katawag, wala sila load, dili sila kakuan, pero pinaagi sa inyong pagpangutana igsoon, no? Pwede nga maapil, no? Nya tinuod magid pud na. Kana nga bersikulo igsoon, kana nga klase nga mga argumento kanunay na natong matagbuan ug mounay kasagaran gigamit sa uban, no? Muna nga aron matubag pud na makigsuonan, walay problema sa imong pangutana, no? Pun ipa igsoon, no? Naapatay sobra pa sa tunga sa oras nga nabilin. Pun ipa ninyo igsoon anything under the sun, no? Gotob lang pud sa kaalam gi pahulam sa Ginoo kanato. Di pud mi kapasalig nga masatisfied jud mo. Kay pila ra man jud po ni ang atong memory, pila ra ni kaimbi. So kutob lang yun sa kahibalo nga makabot nato igsuon na nahibaluan nato sa Biblia, mo'y among tubagan, no? Uban sa tabang si Ginoo. Ingana ra gyud, no? So mo nang among ikasulti nga anang imong pangutana igsoon wala tay problema ni ana, no? Kung naa kay mga nahibaluan nga imong ingon sa uban pastor, sige ipahibalo na, no? Kung say gipanggamit nila ipahibalo na, no? Kay ato ng saluhan, ato ng tun-an, ato ng basahon pinaagi sa pulong si Ginoo, Biblia ang atong patubagon, no? Dili ta pwede mo interpret sa atong kagalingon, dili ta magsulti sa atong kagalingon lamang, kundi dili pinasikat gayud sa pulong si Ginoo, no? Kay kana nga mga pangutana igsoon ilabi na sa mga kasuguan usa na sa gigamit kay sa yawa. Duha pay tawo sa kalibutan gituis na si yawa ang sugo sa Ginoo. Giyon sa man pagsugo si Ginoo ayaw pagkaon, unsa giingon si yawa? Kaon, no? Kaon. Pag ingon si Ginoo ayaw, ingon kaon. Yan ang Ginoo, mamatay ka, di ka mamatay. So pagbaliktad rigid, no? Pagbaliktad mo nang pag ingon si Ginoo, hinumdumian lang ipapahulay, kalimte na. So grabe kay ang yawa makisunan, no? Iyang tuison. Kunya, ang nakahadlok nganong makalimbong yun siya, kay gamiton po niya ang pulong sa Ginoo, no? Muna nga, pastor, ngano man nga daghan man lagi kay naa sa sayop, kung tinuod man kananglit na inyong giingon, pastor, nganong daghan man lagi ang nagsunod? Kay 9:24 man tiri na sa Hope, no? 9:24 sa Hope, basaha gani, Brother Mark. Ngano man nga daghan man lagi na, kung sayop man pananglit na, daghan man lagi, bot pasabot, daghan ang nasa sayop, basaha gani, bro. Pulong nagiingon, ang kalibutan gitugyan ngadto sa kamot sa mga daotan. Uy, dili ka tingala igsoon nganong majority ang naa sa sayop. Kung sayop man ni nganong daghan man lagi, kaya ang Biblia nagingon ang kalibutan gitugyan sa kamot sa daotan. No? Gitugyan. Nya Gis 20. Mo gihapon nga basahon. Gis 20.
Dili ba dyutay da ang akong mga adlaw nan humunong ka ug pasagdi ako aron nga makabaton Just ako. 20 na sa hog. Just 20. 22 daw, 22. Tiguang na yun tani. Sige daw. 22. Just So, 22. at just 22. Hmm. Kulong nagingon. Ang yuta mangit-ngit ingon sa tungang gabi. Sa yuta sa landong sa kamatayon. Ug walay kahusay. Ug diin ang suga ingon sa tungang gabi. So unsa daw ang yuta? Ngit-ngit, no? Unang di katingala kon daghan ang naa sa sayop. Kaya ang paglantaw sa Ginoo ngit-ngit ang kalibutan. Isayas 24 bersikulo 5 ang mulupyo sa yuta, no? Naglapas sa kabalauran. Nganong gamay ra man lagi mo? Daghan man lagi ni ngas kun sayop mo be. Basa Brother Bonifel? Isaias 24:5 ug 6. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaon. Gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. So ang rason di ay makigsuunan kay naa sa Biblia nga gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Ang mulupyo sa yuta nakaplagan nga naglapas. Kunang dili na ikatingala. Di mi matingala na kay nasulat na nadaan sa Biblia nga ang kalibutan yun, no, nalimbungan sa kaaway. Pero dili pud tibuok yun. Kay naa pa may katawhan nga open-minded, no, nga maminaw anda mo dawat sa sayop kung nasayop man siya kay iyang dawaton ang kamatuoran, no. Pero kasagaran sa dihang gioferan nga pangutana kamo bahin sa karaang dalan 6:16 ang kasagarang tubag dili kami musubay ni ana, no. Basaha gani 6:16 sa Jeremias 6:16. Mao kini ang giingon ni Hoba, tumindog kamo sa mga dalan, ug tan-awa, ug pangutana mahitungod sa karaang mga alagianan. Kung hain ang maayong dalan, ug lumakaw kamo ni ana, ug makakaplag kamo sa kapulayan alang sa inyong mga kalag, apan sila mingon, kami dili mo agi didto. So naagi di na sa Biblia nga ang mga tao moingon dili mi moagi ana, no. Ngano kang dili moagi Barbon? No? Hadlok sila pastor ng tunok. Hadlok sila matunok sa sigpit. Bitaw. Di sila mawagi pastor tungod kay gusto man sila kaning dalan nga Sayon. sayon. No? Kay kani atong giagian pastor sa tinod lang sigpit gid atong giagian. Unsay nakasigpit ani Barbon? Walay mga bisyo. Agoy. Ikay tanana. Ang Mga uban- pagkaon, bawal tag pagkaon nga gidili sa Ginoo. Anong sigpit gid nato ah. Ang uban po Barbon, ang ilang pagsimba pila ra ka oras. O pila ka oras tinuod na. Nya ang atoa isa ka Whole adlaw day, yun. whole day No? gyud to ah. Nya, pero base na atoa sa Biblia. Nya Bernes pa lang pastor, mangandam tadaan. Hmm. Napating di suda gyud nato nya pagka Sabado di ta ka income. Hmm. Pero bulahan ta pastor kay ang giingon diha sa Genesis nga sa matag adlaw igpapahulay ang Ginoo nagpanalangin. Hmm. Muna yung kababulahan na to. Muna nga. So, anang bahina di ay makigsuunan, usa na hinungdan nga ng mga tao moingon dili kami musubay ni ana. Kay ano man, maundang among bisyo anang trabahoan ninyo, no? Ito yun. Maundang man among nga andan, Lami, binang kula po, pastor. o ba? So, muna siya. Padayon gid sila. Padayon siya sa bisyo niya. Nganong sayon ra pud lapason ang kasiguan. Kay dili man silutan dayon, no? Kaya ang Ginoo kon parehas pa lang unta siya sa panahon nilang Moises, nga ang makasala batuon, Ay, pas. ang makasala patyon. Puros masabadis ang mga tao, pastor. Mabutan jud ang tanan. Tuman jud mangutana jud unsa pagtarong ba unsa pa yung laing sugo diha basig malapas na mo, no? Mo pa'y mangitag laing sugo. Ito yun. No? Pero karon naa man gyapon nga na Barbon na mangita gyapon laing sugo. Pero pag ang doktor nay moingon Bitaw. nga, nay, taas na kay ka og sugar nay. Nay, taas na kay kag dugo. High blood na ka na eh. High blood na ka. Undangan na nimo ni pagkauna ha. Ikaw, baboy. Kaog baboy, ayaw ng kaog baboy. Undangin na gyud ang humba. May palagi, pastor, ang doktor, muto pa sila. Pero May- Ginoo, Maingat, mangutana pa, asa pa laing bawal do? No? Mangita pag laing bawal. bawal na pula po, dok. Muna nga nakapait diha makigsuonan. Pero ang Ginoo mo yung musulti na to,
Say dili na to madawat no. Magbagulbol po ta, ang uban makigdebate pa. Makigpatay pa isuog laban kay lagi mukaon yun, no? Mukaon yun, pero ang lawas na maningil, ay daghang bisag pastor sa protestante igsoon. Bisag mga paring katoliko na ako daghang manibaluan nga sila mismo niundang nagkaon. Muundang naman lagi. Pag ang balatian na ang musulti. No, wala man na nagpasabot nga dili ta magsakit, lantan maganita, ubhon maganita. Parang ato makisuunan sundo nato ang kabuhuton sa Dios. Labaw na og gusto nato nga kana bang sige tag-ampo nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman sa langit. Nya ang Tinuod diha igsoon pagbasahan tag kabubuton sa Ginoo, reklamo dita. No, pagbasahan tag sugo sa Ginoo, bagulbol dita, makigdebate dita. Di dayon ta kadawat. Mo na nakapait diha makigsuunan nga kahintang realidad sa mga tao karong mga panahon na. Muna nga bulahan ka kung naas ang pulong sa Ginoo nasa imong kasing-kasing. Kay matod pa ni Salmista David, gitipigan ko ang imong pulong aron dili ako magpakasala. Pero wala gani sa imong kasing-kasing, bisan pag pira ka bersikulo ang imong litokon diha. Di gyud modulot, no? Nanuman kay wala man gud nimo dawata sa imong kasing-kasing nga ang nasulat sa Biblia pulong sa Ginoo o gusto sa Ginoo nga ipasunod sa imo. Pag dili gani ka open-minded makisunan, dili gani abre ang imong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Bisan unsa pa na ang nadunggan nimo. Mo na nga ang tao makisunan kinahanglan siya abre ang iyang kasing-kasing sa pagpatalinghog, andam sa pagpakorek. No? Nya kasagaran karon dili naman kontento naman ang tao. No, kontento. Nagbato naman sa dagway sa tinhuan. No, na naman may reliyon God. Di namin kailangan maminaw. Di namin kanan kasagaran na mag house to house ko sa urang panahon. Dong ayan na mo pagwali dong kay nahibalo naman mi ana, no? Nahibalo naman mi. Nagbasa man pud mig Biblia. Kung kasagaran natong madunggan nga mga katarungan. Pero ingno lang nato, nay pasalig gid ako nay. Nga kung mabrawat ka nay, daghan kay nahibaluan nimo namo nga wala ka nahibalo, no? Pero subo lang nga daghan yun ang uban nga dili kadawat. Dili madawat ng ang mensahe sa Ginoo. Mo nay makasubong realidad sa atong kaadlawan. Ingon nga nagpuyo ta ni ining mangit-ngit nga kalibutan tungod sa sala, no? Na ang tao makisuunan dili makadawat, dili mo tuo sa pulong sa Ginoo. Pero daghan ang nagpakahilom lang, no? Nga nahibalo sa unsay tinuod. Good pin pastor, aslang ko, pwede ra ba magbaton og orasyon? O pwede ra ba daw magbaton og orasyon? Unsa gani ang orasyon, Brother Bonifil? Ang orasyon, pastor, iyan na sa mga Unsa gani na siya? kuan. Latin. Kanang murag memorize nila, no? Oh. Na Mga memorize nila ang ilang mga Latin. Unsa may purpose ana? Lipukom na para kaitan. Kaitan na yun. Para paisog na. Lipukom na. O na ikaaway, no? Litok din sila na. Paubol na. Litok yung na. Para dili madutlan kung naayong binuang nila. So mo'y orasyon niya nila. Sa ligang ba panahon sa emergency daw. di madutlan. Di madutlan, pakubol, patipas, no? Napoy uban na ang orag pang Gimit to sa dinautan ba? ang masuko kay imong kaaway, orasyonan daw nila, mukalma daw din nilang kaaway. So, ang pangutana, pwede ra ba ta mag-ingana ba? Pwede ra ba mag-memorize ta ng mga orasyon diha? Paminaw nimo. Dili gid pwede, pastor, kay Ano man? digit pwede, pastor, kay naman tayo Ginoo, pwede yung mulaban na to. Naman tayo manalaban. Ug ang Biblia man di atong basa atong memorization di ay dahan mag na may Salmo 21, na Salmo 23, 1. Mo na yung orasyon na to. O man natin yung orasyon. Mm. Dili tong Latin nga iya sa demonyo. Iya mo guna sa demonyo, pastor. Mm. Kaya naman gud po kuya pan pastor nga may pudana sa una sa buhay pa akong puhan. Magigi ana pero kabalo siya nga ang sabadista may tinuod pero dili gi siya kahimo maka tungtungog kan pastor makasabadista tungod kay na magpabilin na siya sa mga buhat ngayon ana god. Kisayop man gud na siya. Actually, kanang pulong orasyon, ato lang i-correct ha. Sige. Ang pulong orasyon man gud, ang kahulugan ana pagampo.
prayer. Muna nga kon imong sabton wala may problema ng pagampo, no? Kay kanang kuan maguna Spanish maguna nga pulong, Kastila ba? Nga orasyonan nato be, orasyonan. No, nga to ano na yan, pag yung orasyon, alatin natin na yon. Pero actually, ang pulong orasyon, pag ampuan na to, ana ra. Pero usahay, mo lagi, kay nagamit naman ang pulong orasyon sa Latin-Latin makigsunan, manang nakasabota sa iyang pangutana. So, ang iyang pangutana, kabahin, ana. So, mo to yung tubag, no? Brother Bonifil, okay, gusto idugang bro. Ito, Pastor. Muna to. Nga lang dili maayo kay ang rason nimo na ay Biblia. Katong mga bersikulo no, atong Salmo 23. Amo na diha ta mo kuan Pastor. Kaya mingon pa ta nga og iro mamaak na po sa katong Exodus 11:7. 11:7. Ayan ang libito ko 11:7. Okay, so baboy na po to. Baboy na. So 11:7 sa kuan no. Kaya dito na to basta So kanang mga bersikulo sa Biblia mo Amo na kuan gabito na tong yam-yam ana. Yam-yam tingali dapat term ana, dili na orasyon kay ang pulong orasyon pag ampo mo na no. Pero pwede gyapon Pastor og kanang salmo sa kanang kapitulo sa Biblia ilahang pangitan og ini kan kining Latin pwede gyapon ilang gamiton sa Latin. No, kung makabalo lagi pud sila. Pero ingon ka nga gamiton ng Latin unya katong ang imong gipantawag nga Dios katong mga bungo, mga patay, mga espiritu sa mga patay kana. Mga tuway-tuway. Oh, ana ba tuway ganiton. Oh, kana bisaya Pastor. Kung Latin tingali ta, guguyi ta mag-Latin. Pero ang problema Basta mo pulong sa Ginoo. ang problema man gud kung mag-Latin ta din, wa ka hinatag ra sa imo ang Latin, wa ka kabalo. Oo, kasabot. Asa ka ni Gika no? Oh. So, naigiingon diha sa Mateo 6:7 brother kuan kay ang pulong orasyon pag ampo lagi na. Ang tambag sa Biblia brother Mark sa Mateo 6:7, kung pwede ba nang mga yam? Sige daw. Ang pulong nagingon. Og sa inyong pagampo, ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan. Ingon sa ginahimo sa mga hintil. Kay mo'y ilang pagdahom nga pagadunggon gayud sila tungod sa ilang daghang sulti. So, nagdahom sila nga, magyam-yam ko kay kung imo ning yam-yaman, balik-baliko nimo sulti, taas jud kay imong pag-orasyon diha, tubagon sa Ginoo. No? Ang gingon sa Biblia, ayaw. Pag ayaw gani, bisan pag moingon na Ginoo man among gisangpit, ayaw gani, ayaw na ng tag-as. Na uban isuon nga tag-as kayo, say, susulod sa iglesia bitaw, nato, naatay pa nga membro po, nga tag-as kayo nga, makapanggunit lagi ka, usa, mahumagampo kay makapanggunit ka, kasi gunitan na, nga nang mangwalihan man ninyong Ginoo. Direct to the example, ano, alang sa mga kaisuonan nato, nga membro na minaw karon. Inomdomin ninyo igsoon kung insa inyo ang pagampo, mura inyong pagampo. Example. Okay, Brother Mark, ikaw ang opening prayer. Unsa man imong iampo sa opening prayer? Salamat nga giya. Yan. No, imong iampo sa Ginoo nga giyahan ang programa. Kay ang imong pagampo opening prayer man. Ayaw na pagampo dito nga akong iampo Ginoo tong mga naay balatian. Pastoral prayer naman na dito na sa divine. Kung ikaw mo i-assign sa divine service, ikaw mo mag-pastoral prayer, diha ka mo ampo nga katong mga prayer request, katong iampo nimo tong mga masakiton, imo tong iampo tong mga nagbalatian, kadto mo iampo dito na sa pastoral prayer. Kung opening prayer gani ka, ayaw na pag-apil-apil atong mga masakiton. Ang imong iampo ra ang opening prayer. Sabta? Closing prayer ka. Ang imong iampo, ginaot ko Ginoo nga kadtong mga pulo nga among nasabtan na dunggan ning tibok adlaw, mabless magpabilin to. Isirad ira. Ayaw na pagingon nga pastoral prayer sa opening prayer. Pastoral prayer sa closing prayer. Ngano man nga nang tagas na magpugampo tanan. Kung ganahan nyo ka, pangayua ang pastoral prayer, no? Ganahan kung taas nga pag-ampo mga pastor. Sige, sa programa sa simbahan, pangayua nga, ako pastoral prayer, kay mo'y masterin ako ang taas nga ampo. So, dili yun ka mag-expect nga mubo, basta pastoral prayer, kay mauna ang panahon nga, halos iampo na nimo tanan. Ayaw na, dili pwede nga, sa pastoral prayer mo yun ka, Ginoo, nasayod na ka sa among unahuna, nasayod na ka sa among gipangayo, no? Ayaw patagnaon pamanoon nimo ang Ginoo. Isulti na kay pastoral prayer naman. Ang tanan nimong pangayuan na diha. Ayaw ringon nga nasayod na ka Ginoo. No? Kay apil gyapon na sa yamyam. Apil gyapon na sa pagdahom sa mga hintil nga tubagon sila tungod sa ilang hatagas nga mga pagampo. No?
Muna atong hinumduman pag-ayo ha, kabahin ani pagampo, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga magkapanggunit lagi ka pagbangon kay partigyod. Kurog-kurog yun yung tuhod. Sakit ang Ayaw na tuhod. ninyo taasay pag-ayo. Kung dili mo pastoral prayer, kung opening prayer mo, closing prayer mo, ayaw na mo pagtagas pagampo. Palihog lang. Kay dili na mao makigsuunan nga paagi. Kay dili ngayon ang Ginoo nga tubago na ko imong pagampo kay taas kay imong ampo. Imong pagampo umubo kayo di ko mutubag ato. No? Dili na siya mao makigsuunan, no? Dili na siya mao nga practice. I hope nga dili ninyo ikalain ato lang i-correct ang mali makigsuunan kay dili pwede nga pasagdaan ang sayop kay magpadayon man ta basig mga wa man pwede nakabadlong nako. Lisod po, padayon jud ko. No? Salamat sa mga nag-share sa atong live, Josebel Dula, Benji Katian, Jingjing Larasan, Ijimar Tagli, Jeanette Gomez, Marlita Fernandez, Hype Mahosay, Nilay Quasito, Charen Binoya Cuevas, Julian May Balugo, Alvin Francisco, Christopher J. Labrea, Mariam Azan, Timbangan sa Kamatuuran, Len Malalis, Jaina Cortizo Luzinyara, padayon sa Pasidaan, LC Itok Salisid, no? Og ni Mariani, no? Og 40 pa ka mga nag-share nga dili na nako makita. Salamat sa inyong pag-share makigsuonan aron nga daghan pa ang mapaabutan sa ato nga mga video igsoon sa ato mga live nga gihimo igsoon aron kadtong mga katawhan nga gusto ninyo nga maminsahian, i-share sa ila ang messenger, i-share sa imong timeline aron makita nila balag dawat sila og dili, maminaw sila og dili, at least di na tagapaninglan, no? At least nasulti, dili man mo kawali sa among kasama sa among ginalihan, pero pinaagi sa inyong pag-share makigsuonan, mapaabot ninyo kanila. Mora man gyud ang atong katungdanan ang pagsulti sa katawhan sa kamatuoran makigsuonan, no? Mga kamatuoran nga wala gipahibalo sa uban. Pero ato nang giwali aron daghan ang mapaabutan igsuon sa mensahe, no? Ang Dios magapanalangin. Bro, unsa inyo ikasulti aning mga bayot karon nga trending? Trending ng mga bayot ron. Trending ba ang mga bayot? Brother Bonifil, unsa man ni Brother Bonifil, no? Unsa may ikasulti aning mga bayot, no? Kung dili ni sa pag-unsa kay nangutal na ramang gud. Base sa biblical igsoon, no? Dili ta nang moral issue diri sa kalibutan nga moingon ta nga base sa moralidad karon sa kalibutan. Ang atong basihan sa prinsipyo sa Ginoo. Sige daw, Brother Bonifil. Bisa nangutan na may gabi sa nangutan na. So kay nangutan naman ka ato tubagon. So ato pong isa-isa yon sa nga klase nga bayot no igso na. Na may klase gud nga bayot nga sa Biblia na gigiingon nga ayaw pagpakihilawa sa imong isig ka lalaki. Pero ingon ka ngalan nga bayot lang ka dayon kaning wala ka nagpakasala, wala ka nakikuan sa mga lalaki, wala ka nakihilawas nila. Siguro igsoon dili mo siguro ka makasala na. Na may goy gitawag Brother Bonifil nga bayoti ba? O bayote ba? Nana pastor ba? Bayote. Girly. Oh. Girly. Pero ingon nga kaning nagbuhat ka o kaning nakigilawas ka sa lalaki, kanang ilahang sa nadiha kaning hotdog na ilang imong umumos. Ayan na. Itaw, tinuod. Sige, Brian. Oh, kana ina mga butang. Diha jud kana kasala igsoon. Nga ang Biblia daan ang nagisgot ang Biblia nga nag-andam gid ang Ginoo kalayo alang sa mga tawo nga kaning nilapas sa kasuguan sa Dios mga tawo nga walay kabaguhan. Pero aberto pang kaluwasan ha, once nga imong baguhon ang imong kaugalingon bisan to nagbuhat kag ingon anak karong panahon na sa isig ka lalaki hilawas ka pero magbago ka sa imong kaugalingon igsoon aberto pang kaluwasan, no? Dili ka ingon nga karon maimperno na ka pagbay sa Ginoo kay nagbuhat kag ingon anak. Napay gitawag og samtang buhi ang tao, Isaias 18 verse 1:18 aduna pa gitawag og pagpasaylo, no? Samtang buhi ang tao. Ato ganing basa igsoon ha, unang Korintos 6 bersikulo 9. Ngadto sa itong basahon dis. 9 og 10. Sa walay duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makighilawason o nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae dili lang di ay bayot igsoon ang gisgutan sa Biblia.
apil po na yung isig ka babae, mga tumboy, no? Di magkasulod sa gingharian sa Dios. No? Pero katulad atong gingon kung makihilawas ka pero nangalagad ka sa Dios, dayon wala ka nagbuhat og mga ihunana, mga butang, wa ka nakihilawas sa isig lalaki, isig babae. No? Ang kalawasan ligsoon, aberto alang sa tanan. So, posible igsoon pagbalik sa Ginoo, nagtuman ka sa kasuguan, luwason ka niya igsoon. So, mga pastor. Okay, Brother Mark, lakay ikadugang anak bro. Ug alam usab na ng utanahan mga igsoon no, bahin sa mga bayot mga igsoon nga atong mahimduman na time hinumduman na sa balang kasulatan bahin sa Sodoma Gomora mga igsoon kasikbit nga kalungsuran ang naghimog mga kaluayan gyud. Diri basa na to sa sa Judas City. Sa ingon usab ang Sodoma ug ang Gomora ug ang silingang kalungsuran nga sa samang paagi nagpatuyang sa pagpakihilawas og sa dili kinaiya nga kaulag, nahimo silang mga panig-ingnan pinaagi sa paghiagom sa silot sa kalayong dayon. Muna mga igsoon nga kining ug maingon tagbayot mga igsoon kay sa kalibutan maingon kay bayot meaning na kay kanang laki ka nga nagpabaybay ka samar gyapon na mga igsoon kay og kuan lang kabayuti lang kay mga igsoon ang imo lang linihukan mo'y murag bayinon ba pero wala ka nag suot sa pangbabae nga sinuotan, wala ka nagpabuyag sa katilingban, dili ka maigoan ay magsuon kay ang sitwasyon mo sa Sodoma Gomora nagkuan gid sila kini bisan gyud lunda ilang dulugan mga igsoon, ilang gihanggat mamugos sila nga makikuan hilawas muna may igsoon nga na isgutan na gayon na nga kanang bayot mga igsoon nga wagi way kaluwasan no ang Biblia atong pa pero dili pa wala lahian tan mga igsoon kinahanglan nga kung ikaw bayot ka nga nakadungog ni ani karon okay rang bayot nga wala nagbuhat og kaluwayan mga igsoon pero nagkihilawas na kasi mong isig kaingon mga igsoon si mong isig kalaki o tumboy ba kasi mong isig ka babae dili na ginamaya mga igsoon mo nay patuyang sa paghihilawas og sa dili kinaiya nga kaulag mga igsoon nya ang Sodoma Gomora mo'y piniingnan nga sa kaulahing mga adlaw mahiyagom gyud sa kalayong mga igsoon sa dayon nga kamatayon mo ang kalayong mga igsoon kadung kamatayon kalayong dayon more na kang istorya pastor. Okay, salamat no. So kana nga kabahin mga rampant ra bagyo na naara bagyo na sa atong palibot no. Halos mo tag barangay na agi na ing ana no. So gusto namong i-correct igsoon nga wala mo namo gipakaulawan no. Gusto sa Dios nga kana bang mga luwas ta. Mo bitaw niingon si Pablo nga nagsulat ako kaninyo dili aron pakaulaw kaninyo 4:14 kundi pagtambag kaninyo ingon nga pinalangga kong mga anak no. Muna nga ang Dios igsoon gusto ra gyud ta nga luwason. Kana manggod nga buhat makisuunan bisan to rampant na sa tong kaadlawan, it's just a matter of choice. Choice ra gyud na nato, no? Kung unsa ta naara gyud na nato ison dili ta pwede mo ingon nga natawo manggugo pastor nga babayi ang kasing-kasing. Natawo manggugo nga lalaki kog kasing-kasing. Unsa man nasayop pa ang Ginoo? Na factory defect nga nasayop ang Ginoo nabutang na ko nasipyat ko kasing-kasing. Nganong ingon pasanginlan pa natong Ginoo. Choice ra gyud nato. Tingali sa gamay pata bayuti gyud ta. No? Lakin-on gyud na at tinuod man na amang boyish na agyoy girly yon nga babae nga lalaki. Pero kung atong himuon makigsuunan nga kana bang makita sa namangoy mga inahan nga ganahan pud ana suportaan ba? Nga ganahan kay ko sa akong anak magbinayot, ganahan kay ko sa akong anak magnilaki. Susuportaan makita sa bata nga suportaan na po ko sa ginikanaw aman nga suko nako dayon ang iyang mga barkada pod babae pod sa mga mga kuyog perminti mga bayot so na-influensyahan ning so gikan pa sa iya ang ginikanan hangtod nga iyang environment hangtod nga develop gyud gibutang siya ang kasing-kasing nga bayot gyud siya pero kanang tanan igsoon is just a matter of choice gipili ra gyud na nato dili ta pwede mo ingon nga na sipyat ang Ginoo. Ato ra gyud ang desisyon nga naing ana ta. No?
Kita'y magpili. Sama gud sa pagkatao sa tao, siya mo desisyon kung gusto ba siya mahimong kriminal, gusto ba ka mahimong kawatan, naara gyud animo, dili ka pwede mo yun nga, Ginoo nganong naingani man ko Ginoo, nganong na kriminal man ko Ginoo, nganong na priso man ko Ginoo. Ikaw ra gyud ang desisyon ni ana. Muna nga sa atong kinabuhi so naara gyud nato. It's just a matter of choice. Kung dawato nato si Kristo sa atong kinabuhi, magkinabuhi ta diha sa iyang kasuguan, dili pa ulahi ang tanan. Kaya natong baguhon. Ningon si Pablo, mahimo ko ang tanang butang pinaagi kaniya nga nagpalig-on kanako. Nako ida nga kaila nga bayot siya. Ang kinabuhi gyud sa unang panahon, grabe gyud record pod. Pero sa diyang gibag-o siya sa Ginoo na usab man. Naara gyud na choice ra gyud na nato. Kana lang lagi kung biyaan nato atong mga barkada, kana mga barkada mo gud mao makadaldal. Mo kuyog ka ni atong mahadlokon sa Ginoo. Undang na nimong laag-laag nimo diha ka aron nga dili ka maimpluwensyahan nila. No? Pastor, namay bayot nga nag-evangelist sa unang panahon. Yes na. Pero yun sa karon nihawa siya pagka-evangelist, niundang siya pero wala katong iyang pagkabayot, nagpabilin man gyapon pero wala siya nagbuhat og mga Okay na sa na. lalaki. Limpyado lang ka, bayinon lang kag lihok, pero ay lang suot og binabay, ay lang pug pakighilawas og sig kalalaki. Ana ra gyud. Okay, wala na tay igong oras sa pagpadayon ugma na pud sa gabi sa samang oras ug samang istasyon. Alang sa atong hipit ni pagtapos atong hangyo si Brother Bonifacio Daki. Alang sa pag-offer of prayer, gihangyo nato ang tanan sa pagduyog ni Gambot. Ama na mo nga balaan, Dios nga dalaygon, na ikaw o Dios, tasan sa mga langit, nining taknaa karon o Dios. Kami nausab nagkapasalamat kanimo, si imong paguban, pagbantay sa matag sa kanamo. Salamat amahan, si imong mga pulong bulawanon. Nga amo na usab gisibya sa kanginan, ako lamang nagkapanghinaot o Dios. Nga katong mga pulungan dili unta mahimong kawang, kundi mahimong mutasok sa kasing-kasing sa tawo. Og makinabuhian og ilaw tang tumanon o Dios, matag pulong nga nasulat sa Biblia. Aron dili ang kami o Dios maluwas katapusang mga adlaw kun dili amo sila ingkita dito sa langit o Dios. Ug hinaot unta o Dios samtang karon magalakaw magauli sa panimalay ikaw unta magauban kanunay kanamo imo kaming ilayo sa mga taong daotan katalagman kalit ng kamatayon. Uban ni kami o Dios og mahingon usab sa tag-iya nining maong radyo station ikaw kanunay magapanalangin o Dios dugang pang panalangin. Aron kami magpadayon o Dios sa pagsibya sa kanginan ang dahang pang mga tao amahan nga makasabot sa imulon ng mga pulong. Kina mga pag-ampo among itugin ug among gisaligan sa kanimo. Salamat sa pagtubag pinagi lamang ni Kristo luwas. Amen. Iyang mga pulong nga kanimo naghatag paglao. Nakita niya ang kapakyasan mo, siya ang damusap na'y kanimo. Dawata ang kaluwasan, ngagitan yag ni Kristo. Radio. Just